saging hariha. Unsa may bahinta magmapaubsanon, magamati numanon sa langit mong hangdon. Magkarapuhan ka sa Diyos, Diyos, alang sa kinabuhi, huwag katapusan, di agaw Jesus. Sa katauhan maning kamot lamang pag-ati man nila magkakinabuhi nasama ka niya. Alagad niya aron makapangandam ang katotohanan. Magkabuhat sa Diyos, ano sa kinabuhi, may katapusan, di agang Jesus.
sayod nga naa ka. Good morning and happy Sabbath sa tanan. Happy Sabbath mga igsuon. Igsuon karon nga adlaw mao ang ato ang pinaka-special nga adlaw sa tong semana. Tungod kay ania na usab kita magadayeg kung magasimba sa ato ang Dios. Kabalo ko mga igsuon nga dili pa nato makita ang at mga pahiyom sa ato ang mga kaigsuonan. Apan ako naga hangyo kaninyong tanan, nga ito ang i-greet ang ito ang mga katapad. Wave, say happy Sabbath sa ito ang mga igsuon. Karon nga Sabado mga igsuon, ang ito ang theme sa ito ang Sabbath School is about Sabbath School improvement. And we are happy nga karon nga Sabado, we are going to discuss something very important for the improvement of our Sabbath School. Kung kamon, aduna na'y mga Sabbath School lesson,
program, Sabbath program, printed program, mga igsoon. Aduna lang kitay gamay nga mga changes sa atoang Sabbath school program based sa printed one, no? So, ang atoang special song, mga igsoon, instead of Brucey and Topic couples, kini siya i-render sa Advent Voices. Then we will have another song, intermission song in between personal ministry and promotional talk na i-render sa The Hymn. Then atong closing song, instead of ang ato ang song leader ang magdala, ang atong Advent Voices lang gihapon ang magdala sa ato ang closing song. Mga igsoon, sa ato ang mga viewers live sa ato ang Facebook o sa ato ang YouTube page, ako kamong gihangyo nga ato ang i-share ang ato ang pagpanimbahon karon nga buntag sa ato mga personal Facebook accounts, sa mga groups, aron sila usab nga wala naka-adto sa ilahang mga ito mga friends, nga mga igsuon, nga wala naka-adto sa ilahang mga simbahan, makaduyog sila sa pagsimba nato karong buntaga. O sa mga friends nato, nga mga dili, mga kauban nato sa pagtuo, ma-bless po sila sa ato ang programa, ato ang pagsimba karon nga buntag. And to start our program, we will have our opening song and then opening prayer. Ang ato ang programa magapadayon sumala sa ato ang naa sa ato ang printed program. There is sunshine in my soul today, hymn number 297 for opening song. Everybody stand. There is sunshine in my soul today. More glorious and bright than ghosts in any earthly sky, for Jesus is my Lord. Mother sunshine, blessed sunshine, when the peaceful happy moments roll and Jesus shows his smiling face, every sunshine.
Hello. May I request everyone to kneel down for our opening prayer? Dear Lord, our Father in heaven, we thank you for this wonderful Sabbath morning you have given to us. And as we gather today in your church, may you bless us all and fill this place with your holy presence. May you also guide our participants for this Sabbath school program and also guide our speaker so he deliver your message to us. May you forgive us from all of our sins. In Christ's name I pray. Amen. Touch me from above.
sing your praise, precious Lamb of Calvary. Mga igsoon, ang ato ang mga Sabbath School teachers, mag-adto na sa ilahang mga kadaiya ng mga classes. So, tagaan ta mo og time para mag-collect sa mga Sabbath School offering and at the same time, para mag-check sa mga attendance. Buntag o gapi sa pati sa tanan na itong mga kaigsunan. Karong buntaga, ako kamugay tumbaya din sa atong lesson review. O ako nasayod nga matag-usakan na ito. Karong naasa atong panimalay kay adunay mga dahilan nga wala kita nakaadto sa atong iglesia. O ako nagalaw mga kita nakaandang usab sa atong kagalingon alang sa atong panayon nga pagsimba diya sa atong Ginoo. So karong buntaga, ania kita sa atong panahon sa pagtuon nga sa diyan kita makahimo sa paghisgot tungod sa atong leksyon this week. So before nga magasugod kita sa atong lesson, ako ang yon si Brother Dudong alang sa pag-ampok. Mag-ampok ta mga igsoon, atong idoko atong mga ulo. Among Dios magahom nakamaginharian sa kalangitan amahan, dako mong pasalamat Ginoo ni adlaw pagpahulay. Then ikaw nagasad Ginoo nga ikaw ang among magbubuhat o kami ang imong mga binuhat magahatag og pagdaig, pagsimba og pagpasalamat kanimo Amahan. Among ginhangyo kanimo Ginoo, tagay kami kaalam samtang kami magatuki sa sentro sa leksyon nga gusto nimo ipasabot kanamo niining mga kasakitan kauban si Kristo. Padalangin ni Ama kaigsoonan nga anaa sila panimalay uban sa kaigsoonan nga anaa sa iglesia. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan sa among luwas. Amen. So once again, akong gina-abi-abi ang tanan din sa atong live coverage sa gikan sa GEC Central Church. O once again, happy Sabbath day sa tanan. So this quarter, atong leksyon ay tungod sa In the Crucible with Christ. Sa karon at kita magkapadayon sa gihapon sa pagtuon, o ganyan na kita sa third lesson, The Bird Cage. So sa biyaging semana, atong nahisgutan ang mga source sa mga kining pagsulay nga maabot sa atong kagalingon nga ba-consider nato nga mga crucible sa atong kagalingon for the purpose nga mahimo tang mature sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo. So at this time for this week kining gisgutan kining The Bird Cage, ang atong leksyon nga gisgot nga usa kini kapispis nga gisulod sa usa ka hawla og dina ang tag-iya ni aning pispis gitabunan, gibutang sa ngit-ngit, aron nga makatuon sa usa ka alawiton. Og sumala sa leksyon mga isoon, sumala sa
story na example aning bird cage sa paggawa sa bird sa usa ka bird nakahimo na siya sa pag pagkanta o kanta ba na o pagtugtog sa alawiton nga gitudlo sa iyang master. So sa kini kung ato usab i-applicar sa atong kaugalingon atong maywawan nga atong Ginoo gibutang usab ang atong kaugalingon ngadto sa mga sitwasyon nga sama sa usa ka kining langgam nga naasa. O sama ka covered cage, no? Kanang usa ka kanang botsan ko na nga murag wala na tay kalot sa nan murag kanang wala na tay paglaom sa atong kinabuhi tungod sa mga problema. Apan ang tumuong tuyo na sa atong Ginoo aron nga kita makakato dito. So, ang atong teksto for this week makita nga na sa Unang Pedro 1 versikulo 6 nga nagingon tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang o kinahanglan nga masinati ninyo. So dong, nakay kadugang itungod sa atong lesson for this week. Okay, mga kaigsoonan, sa titulo pa lang sa atong leksyon, mga kaigsoonan, ato na nakita nga kung ang usak kabutang, mananap, langgam, or isda, ibutang sa usaka hawla, it implies nga nalimitahan ang iyang movement, nalimitahan ang iyang kitawag nga freedom sa pagbuhat sa iyang gusto, o kung anaa kita sa sitwasyon nga atong batiyon nga muna natag gilibutan sa mga problema up and down sideward left and right nga murag wala natay maatuan as if na atay mga expression nga gitakloban nata og langit kana siya bugat na siya nga sitwasyon magsoon og bali mangutan nata nganong muabot man ta sa ingana nga sitwasyon sa atong panglakatan ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. There is atong leksyon this week maghisgot og mga sitwasyon nga ang Dios dili naghatag og kasakitan sa matag usa niya nga katawhan apan ang Dios mutugot nga ibutang ikaw sa sitwasyon nga daw wala kanay maadtuan, wala kanay madangpan, wala na kay mahimo nga ang imo lang yung paglaom nga kun ang cage na ay pultahan diin ang langgam gibutang una siya giyabihan mao kato nga pultahan ang imong paglaom ug exit og si Kristo nag-ingon sa una nato balik election nga siya ang pultahan nga atong maduulan sa matag sitwasyon sa kalisdanan nga atong ma-experiencehan. So kini ko atong basihan atong teksto Brother Dudong kini gisulti kini ni Pedro ngadto usab sa mga katawan sa Ginoo nga na-scattered across provinces of Pontus dito sa Galacia dina sa Cappadocia, Asia o Bithynia. O gani, nagingon si Pedro nga tungod sa kanang mga sitwasyon, nakihanglan nga mahimong obedient lang yun diya sa atong Ginoo. Kay siya nasayod nga kini, adunay ending lang yun ni aning mga sitwasyon. During that time, magod, ang mga katawan sa Ginoo nasa mga persecution eh. Doon na yung mga pag-antos kay gamay pa man sila. During that time, wala na yung Ginoo eh. May balik na sa langit. So, kini nga pangkitabo, mauning pagpadasig ni Pedro nga to sa mga na-exile ng mga katawan sa Ginoo. Sumala kayo sa verse 7, ingon si Pedro, ingon siya nga, aron masulayan ang inyong pagtuo sama sa bulawan nga gisulayan sa kalayo aron masayran kung tinuod o dili. Apan mas mahinungdanon ang atong pagtuo kaysa bulawan nga mawala lang. Busa kung mapamatud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayon. Dayagon niya kamo og pasindugan sa adlaw nga si Jesus mabalik na. So din eh, mga kaigsunan, sa atong memory text lang, nagsulti si Pedro sa ilang kapanahonan nga adunay gyud mga pag-antos, tiwala sa mga pag-antos, kaya lang nga maglipay sa Gihapon. Kaya sa uli, pagbalik sa Ginoo, ang Ginoo makahatag og asa alang kanila. Usahay, it's an awkward to think nga maglipay ka sa pag-antos. Pero kung atong masayra mga kaigsoonan, nga nung nakaingon si San Pedro nga maglipay ka kung makagi ka o mga pag-antos. Kay kini nga mga pag-antos, lumalabay lamang o kinahanglan maagian sa matag-usa tungod kay
ang tuyo sa Diyos, mga kaigsoonan, nga nung iagitan niya og mga kalisdanan, mga pagsulay, og mga pag-antos, aron kita mausab, aron kita mabag-o, aron kita matransform ngadto sa kinaiya ni Kristo. Meaning, aron may kabaguhan sa atong kaugalingon, sama sa katawhan nga gusto sa Diyos nga iyahang makit-an, kinahanglan nga muagi kita o mga pagsulay. Kaya nag-iingon diya sa teksto sa libro sa Bruhanon nga bisan kinsa nga magkinabuhi nga Diyos nun, muagi yun o mga persecution o sa kalibutan nga atong kipuyan, adunay kalisdanan, adunay kadaotan, apan paglipay kamo kay akong gidaog ang kining kalibutan. Busa magisoon niining taknaa atong hangpon nga kining mga talisdanan o pagsulay nga atong maatubang o atong ginabati karon nga kapanahonan, muni say mga pamaagi sa Ginoo nga ang atong pagsalig, ang atong pagtugyan, ang atong pagila nga sa atong kaugalingon wala tay mahimo kundi isalig nato sa atong Dios nga maoy nagiya sa matag takna. Kay Padre Dudong, adunay mga stories Biblia nga maghatag ka nato example sa atong panahonan kung giunsa sa paghatag o test sa Ginoo ngadto kanila nga sama usab sa usa ka kapispis nga butang sa kids. No, atong pag-eskutan ang mga katawan sa Ginoo gikan sa Egypt nga sila migawas. No, kita nasayod nga before sila migawas sa Egypt, dito ilan na experience ang kung unsa kagamanan ang Ginoo sa paggawas. So during sa ilang paglakbay, gi-provide na ang pillar of clouds, napay pillar of fire na makiguban kanila. Apan ang Ginoo gidala sila dito sa lugar nga wala na gyoy kalutsanan dito sa Red Sea, nga ang paligid niya na bukid og sa likod na mga mga sundalo ni King Pharaoh nga andam na sa pagbukod kanila. So dini atong nakitaan nga in spite sa ilang na eksperyensahan, in spite sa kanang presensya sa Ginoo pinaagi sa pillar of clouds, pillar of fire, apan adunay pa pagbagulbol. Kwa sila kay Moses nga anong gidala sa dina din pangamatsyon lang. So dini atong makitaan nga mismo sila in spite nga sila nasayod unsa kagamanan ang gamanan ang Ginoo apan nawala ang ilang pagtuo during the time. So sumala sa tong leksyon nga ang purpose niya to sa Ginoo aron unta ipakita gyud sa Ginoo ang iyang gahom ngadto sa mga Israelites at the same time aron nga masalig sila, di ba? At the same time ipakita usab sa Ginoo nga siya usa ka gamhanan ngadto sa mga unbeliever sama sa mga Ehipto. So Baldudong, doon na kay kadugang bahay ni Ana din na sa mga Israelites during the time? Usa ka ma-anindot na siya nga experience sa tot sa Exodo 14. Ato nakita nga nigawas na ang mga Israelitas. Humana nila, nakitaan, ugiunsa sila pag luwas sa mga hampak nga gihatag sa Diyos sa mga Ehiptuhanon nga wala sila maapiktuhi. Og sa diha nga nakalayo na sila magsuon, ang pero nasuko og gipagukod sa iya mga sundalo nga pabalikon sila apan diri niabot sila sa sitwasyon nga ana ay sundalo ni pero sa likod bukid sa atubangan og ang dagat sa ilang atubangan og wala na sila magtuan og didto nalimtan nila og unsa kagamhanan ang ilang Dios ni singgit sila og likramo sa kay Moses apan magpasalamaton kita mga kaigsoonan nga ang katawhan sa Dios aduna yung mga lideres nga andam mo representar sa iyang agalon og sila giina ni Moses nga pag puyo lang kamo pag ampo kay niining taknaa ipakita sa Dios ang iya nga gahom og dinhi giinstruksyonan si Moses sa atong Dios nga ayaw sila maglikramo, move forward, move on. Dili magsuon, dako kayo siyang leksyon nga atong makuha. Niining instruction sa Ginoo magsuonan nga, taliwala sa tawhanon nga panglantaw, wala na sila'y mahimo
yet God made the way to exit. So gani ba dodong ato nakita nga after ni ana nga naka-exit sila, nakatabok sila sa kining Red Sea. Red Sea. Gidala sa Ginoo ganto sa usa ka dylan. Og dito nagbagulbol na sab sila nganong diri sa gidala nga wala na sa tubig. Kani dito sa lugar sa kining gitawag nato nga Mara. Adunay tubig dito nga ila nakitan. Apan pait man siya. So adunay pamaging Ginoo nga nahimo kato siya nga mainom. Apan after niya ana gidala na sab sila ngadto sa dry land na sab. Ug dito bagulbol gyapon sila unsa man eh. Nga gidala ba dinhi aron mga matay. Mas maayo unta nga dito mi sa Egypt kay bisag mag-antos mi dito. Pero buhi mi makakaon mig mga makakaon mig dagag pagkaon, dagag tubig. Walay problema, bala nga mag-antos. So dinhi Brother Dodong, unsa ka ato makitaan sa mga katawan sa Ginoo, mga Israelites during the time nga in spite sa kagahom sa Ginoo, provided ng tanan, naa na tanan, apil ang protection alang kanila, gipakita kung unsa kagaman na itong Ginoo. Apan, ang kining kinaiyang nga kulang sa pagtuo, pag-abot sa mga kalisdanan, magbagulbol, magmurmur. Di ba? Amo man ang atong observation. Kung atong mamatikdan ang story, sa paggawa, dito pa sila sa Egypt, excited kayo silang magawas. Apan panahon sa kalisdanan na dito sa deserto, sa wilderness, aduna na'y pagbagulbol sa ilang kagulingon. O sa kaimong pagtanaw na, Brother Dodong? Okay. So, sa atong nesgotan mo kanina nga, sa panahon nga ni gawas yun sila sa Ehipto, mga kaigsuunan, there was an excitement sa mga tao nga ni uban dito sa panaw. Kaya nga naman, kay bisan unsa ang ilang pangayoon sa mga Ehiptohanon, ihatag yun sa ila. And then, first time nila nakita nga sa gabi nga ilang pagpanglakatan, adunay pillar of fire nga mo ipapatiktar sa ila sa katugnaw o pagkabuntag, di po sila mainitan, kana ay panganod nga nitaklob sa ila. And then, ila kita, wow, exciting. Pero sa diha nga ni sa dugan nilang baktas na nga ila na nakita nga tubig dito sa anahan ang Red Sea bukid sa matag daplin kaaway dito sa luyo na sugod na sila o kanerbiyos o ilang nalimtan o unsa tong mga impression nga murag miraculous nga ilang nakitaan which is reflected sa mga tao bisan sa atong kapanahonan. Brad to, no? Posible sa panalangin nga atong nabatnan, o kikita si Ginoo, pero dalagin yung mga kasakitan, mga failure, mga kapakyasan, mga kadaotan, then, may mga puta nga, asa namang ka Ginoo. Ako na dahil siyang question, as if, ang mga maayong butang, ang mga dagong butang nga iyang balinahimo sa nangagi, ato nang nalimtan, which is, murag maugyo na ang sakit sa tao nga kung nana siya sa iyang sitwasyon nga maglisod siya, gusto niya nga naadayoy tawag nga relief at tubag sa iyang mga pangayoon. Yeah. So, sa laing bahin, Brother Dodong, kung tanaw na to ang sitwasyon ni Moses during that time, lahi sa sitwasyon ni Moses eh, makita na to, unsa siya kapitbol diya sa atong Ginoo. So, kung ato i-compare ang mga katawan sa Israelites o i-compare sa kaugalingon ni Moses, adunay dakong difference, kalainan. Unsa ka atong matun-an din na sa kinabuhi ni Moses nga nakahimo usab nga makahatag og idea ka nato sa atong kapanahonan to face kini mga pagsulay, mga trials nga maabot sa atong kaugalingon. Sama ni Moses, that is, makonsider nato na nga trials gyapon na kay Moses eh, kanang pagka murmuring sa mga Israelites, that is part sa iyang pagsulay sa iyang kagulingon. Apan, unsa kay Moses nga nung nakahimo man siya sa pagstand niya na, di ba? Okay, mga iso, no? Diri na to makita ang gitawag nga values or kostumbre or mga kultura nga atong nadak-an, mga iso, no? Kaya ato na sayaran nga, the Israelites were slave for 400 years. Yeah. At that time, wala nila ma-exercise ang ilang pag-alagad, ang ilang pag-ila sa Diyos tungod kay ang influensya nga ilang nakitaan, influensya nga Ehiptohanon. But Moses, nga
sa pag-edad niya 40 years old saging harian sa Pero mga kaigsuonan tungod sa iyang pagpatay sa usa ka Eptuhanon ni Kalagyo siya dito sa Midian og sulod sa 40 pud ka mga tuig nga ang iyang pagkat-on sa pagkamapainubsanon, pagkat-on sa pagsalig sa Ginoo ug pag-ila sa Dios sa dugang pa maoy nakapaandam sa iyang kaugalingon sa pagbitbit ni ato mga katawhan nga uncultured of God's character. Mauna nga ato makita nga ang kinaiya ni Moses pagigsuon na transform Dios siya tungod kay gipaeskwela siya sa Dios for 40 years dito sa eskwelahan sa kamingawan diin ang Dios Jud mismo ang iyang magtutudlo. Og dire ato nakita nga ang meekness, ang patient, ang pagsalig wala gyud nagweber kay Moses hangtod nga niabot sila sa utlanan sa yuta sa saan. So kung sumala sa leksyon sa atong natunan Brother Dudong, dinhi ato makita nga ang learning process sa atong Ginoo ngadto sa kailangan naay gyud proper time. Relationship na time. Kumbaga sa kini nga sitwasyon sa mga katawan sa Israel, gidala sa Ginoo dito kay nga naman wala pa sila nasayod kung sagit kulang pang ilang natunan about sa atong Ginoo. Oh, yes, yes. So, alay kay Moses nga it takes 40 years na nag-educate dito sa bukid, kamingawan. And then, aron lang sa pagdumala sa mga Israelites for 40 years gihapon. Nga idaton dito sa land of promise, mao ka ng Kanaan. So, din eh, ato mahibawan nga ang relationship diya sa Ginoo, importante yun. So din na ito na nakita nga ang mga Israelites kinahanglan nga magatuon yun. Mao na gituyok sila sa Ginoo aron nga ma-establish ang tinuod nga pagtuo diya sa atong Ginoo. So din eh mahibaw na ito sa atong leksyon nga ang Ginoo gusto niya gusto nga ma-realize ang mga Israelites presente sa ilang current situation okay. Nga mao kana og aron nga mainduman no sa mga Israelites nga Ginoo naga-care gyud ngadto alang kanila. Okay. So, Brother Dudong, nganong gisulen man gyud nga usa ka importante kining testing. Aron maugmad ang ilang pagsalig og pag kanang hatag og pagtugyan sa Ginoo sa Dios. Mga kaisuhan, muna nga gidala sila sa sitwasyon nga wala sila mahimo aron sa panahon nga mangayo sila, tagaan sila. Ang problema lang kay dili sila respectful, dili sila courteous, mangayo sa Ginoo. Every time nga murag naay mga kulang sa ilang kaugalingon, ila dayong i-question si Moses ug ang Ginoo, which God promise nga dili at makita sa kung mamati lang mo sa pulong sa Ginoo, kung buhaton lang ninyo ang maayo nga inyong nabalaan og dunggon ninyo ang iyang mga balaod, ang mga balatian nga nagian sa mga Ehiptohanon, dili unta ninyo maagian. Pero ato nakita mga kaigsuonan nga sa tatlo ka mga testing parameters nga gihatag sa Dios mga kaigsuonan, wala nakapasar dayon ang mga katawhan nga nigawas gikan sa tungod kay kulang pa gyud ang ilang pag-ila kinsa ning Jehova nga gusto mo pagawas sa ila gikan sa kaulipnan. So, why are we tested? Aron nga, mustrinten ang atong pagtuo. Wait. So, kita na sa'yo nga ni aning kalibutan, kita din eh, kining journey na ito din eh. Murag kining gatuag na ito nga journey, mato sa kaluwasan o dili mato sa kaluwasan. So, kumbaga, ang mga katawan sa Ginoo, i-consider din nga minority lang ni aning kalibutan. O, sa atong pagpuyo ni aning kalibutan, being followers sa atong Ginoo, makaangkon gyud og mga kalisdanan kay gisugutan sa Biblia nga makatawan sa Ginoo makaangkon gyud og persecution. Yes. Magantos gyud basta ikaw manununod sa atong Ginoo kasama ni Jesucristo, nagantos gyud siya tungod sa iyang gugma kanatong tanan being anak sa atong Ginoo nga anda maghatag sa iyang kinabuhi aron makaangkon ang kaluwa o kaluwasan iya mga katawan. So, therefore, kita nga mga katawan, makaangkon gyapon sama ni ani mga pag-antos atong kinabuhi. So, kini, gi-allow na gyud kini sa Ginoo aron nga ma-strengthen usab ang atong pagtuo diya sa atong Ginoo. So,
how to try and strengthen our faith. Kini siya, it will help us to keep our faith focused on the goal. Unsa man goal ato? Kaluwasan mi gyud atong objective. Langit nang. Then this will help us to trust God. In every step nato sa atong paglakaw ni aning kalibutan. Aduna gyud pagsalig sa Ginoo. And then let the Lord clean everything. Kung in case nga matumba ta sa atong paglakaw ni aning kalibutan, makasala ta. It is pinagi sa atong Ginoo nga magpasaylo ka nato. In case kita makayo sa pagpasaylo sa atong mga sala, ang Ginoo andam sa pagdawat sa atong pagpangayo o pasaylo kaniya. O kita makahimo sa pagtindog pag-usab o padayon sa paglakaw nga adunay pagtuo. So, Brother Dudong, aduna kay kadurang din na sa strengthen our faith nga usa ka pamaagi nga mahimo kitang nganong gisulian kita? Dili ato makita mga kaigsoonan sa experience ni John the Baptist nga siya gipreso sa dugay nga panahon og as if nalimtan ang iyang maayong kamisyon sa pagpreparar sa Misaya, pero dire ato makita sa kisuwat sa suwayat nga sa matag kalisdanan nga atong naagian, sa matag problema nga atong giatubang, ang Diyos kanunay nagauban nato, nagatan-aw nato, kay iyang gisukod ang mga pagsulay nga atong naagian og andam siya nga muhatag sa insakto nga tabang sa panahon nga kita mangayo sa iyang presensya. Ang gihangyo lang sa Diyos nato mga kaigsoonan nga dili ta mobiya sa atong pagsalig sa iya, kay nagsaad siya nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. So, Brother Dudo, ako utron, why are we tested? To strengthen our faith, and then yung kadawa, to strengthen our confidence. So, by faith, we should always remembering ang pakigsaad sa Ginoo. Walay lain natong pagabuhaton na maka-establish ng pagtuo to make it nga kining stronger pa yun, atong ihuna-unaon ang pakigsaad sa atong Ginoo. Dagan sa mga promises niya sa Biblia na makahatag ka na ito o kadasig. So, ano na pa kay mga other points, Brother Dudong, nga angay ni mo ikasulti sa itong mga kaigsoonan? Okay, sa pagtapos siguro, no, dito lang ko mo focus nga sa diha, nga wala na sila yung maatuan o nisinggit sila sa Diyos mga kaigsoonan. Ang Diyos nagsulti nga move on. Move on to trust in the Lord of His providence. Move on to trust in the Lord of His protection. Bisan sa mga pagsulay, sayawa, mga kaigsoonan, ang Diyos naghatag sa ato protection. Pinaagi sa mabasa sa Ephesians nga ang hinagiban sa pagkamatarong, hinagiban sa pag-ampo, hinagiban sa pagtuon sa Biblia, o ang paggiya sa balaang Espiritu mo'y atong taming aron atong madaog ang yawa o atong move on ta sa pagsalig nga ang iyang mga saat nga di ta niya biyaan, di ta niya alikdan, may mga kalisdanan sa kalibutan, apan siya nang ingon, ako nang gidaog ang kalisdanan o kamo magmadaogon kung musalig lang mo sa ako. Mga kaigsoonan, ang atong leksyon this week, nag-iskot yun nga kitang tanan, mabutang sa mga pagsulay aron nga ma-strengthen ang atong faith diya sa atong Ginoo. Apan kining tanan, tungod kana sa gugma sa Ginoo kanato. Adunay mga pangutana nga nagaingon nga gugma man ka ang Ginoo. Ngano man nga mag-antos pa man ang iyang mga katawan pinaagi sa mga pagsulay nga gihimo sa Satanas nga gitugutan sa Ginoo. Apan kana resulta kana sa iyang gugma. Kay kung ang mga katawan nga dili ma-develop ang usa ka tinuod nga pagtuo pinaagi sa trials sa makalisdanan nga mabuo sa atong kinabuhi, dili gyud ta magatubo sa atong tinud-anay nga pagtuo, dili gyud ta mag-mature sa atong paglaga diya sa atong Ginoo. So, tungod sa iyang gugma, siya iya kita giled ngadto sa mga trials, kung mahimo pa sa usa kasama ka sa usa ka cage na mabati nato usay nga wala na gyud kalutsanan. Apan atong hinumduman sa kanunay nga ang Ginoo nakig-uban kanato sa diya sa kalisdanan, sa mga trials nga maabot sa atong kagulingon. So, sa pagtapos mga kaigsoonan, gusto na ako pagpasahon ang gisulat ni Sister White nga kini gisulat niya sa In Heavenly Place September 7 nga ingon,
Ayaw isipa ang pagsulay nga usa ka butang nga katingad-an, apan ingon nga paagi diyan kita maputli o malig-on. Sa umaabot nga kinabuhi atong masabtan ang mga butang nga dinhi makapalibog kaayo kanato atong maamguhan kun unsa kalig-on ang atong katabang ug kun sa unsang paagi ang mga manulunda sa Dios gisugo sa pagbantay kanato samtang gisunod nato ang tambag sa pulong sa Dios. So mga kaigsoonan, we should always remember nga ang atong Ginoo nagauban kanato sa atong struggle ni aning fallen world. Ang atong leksyon sa karong semana, naghatag kanato og comfort, naghatag kanato og strength og confidence diya sa atong Ginoo. And we should always remember nga it is only God leads us through the battles of our life nga kita matubo og matransform sa atong kinabuhi. Mga kaigsoonan, kanatong tanan nga sa kanunay nag-tune in din sa atong panahon sa pagtuon din sa GSC Central Church, hinaot pa nga matangos sa kanato magatubo sa atong palaga diya sa atong Ginoo. Sa matagadlaw na nato nga pagkinabuhi na aning kalibutan, ato ibutang kanunay ang kinaiya ni Jesucristo sa atong kagalingon na maulamang kini usab makahatag og kapag-on diya no sa atong kinabuhi sa pagatubang sa tanang matang nga mga pagsulay ni aning kalibutan. So in behalf sa akong kauban Brother Dudong, I hope next Saturday kita sa gyapon magbalik sa pag-tune in din sa atong live coverage sa atong pagtuon, sa atong lesson review na atong ginihimo din sa simbahan din sa General Santo City SDA Church. So sa pagtapos atong panahon sa pagtuon karong panahon na, ako ginahangyo matangusa sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Labing gamana na mo Ginoo kami nagaduli kanimo og daghang salamat sa laing lesson nga amo nadungog, nga amo natun-an karong panahon na. Og kami nagampo Ginoo nga ikaw makig-uban sa matangusa kanamo nga naot unta katong among natunan kini makahatag og dugang pagtuo sa matangusa kanamo, dugang confidence sa among padayon nga paglaga diya kanimo. Hinaot pa, Aman, nga ikaw sa kanunay, makig-uban ka na mo o ang imong protection, among mabatnan sa kanunay. Daghang salamat sa panahon nga sa diyan kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong, kiniamog ito niyan sa ngalan ni Jesus Cristo nga among manluluwas. Amen.
Maayong buntag, mga igsoon. Happy Sabbath. Ang akong bahin mao ang personal ministry. Ang mensahe karong buntaga, mga igsoon, ako kining giuluhan og the goal of Christian living, no? Ang atong kalabuton o tumong sa usa ka Kristohanong pagkinabuhi. Aduna ako'y, nung medyo batanon pa ko maingsoon, aduna ako'y eksperyensya, nakadungog ako isa ka conversation sa mga opisyali sa iglesia maingsoon. Ilang gihisgutan ang mga challenges, mga problema sa sulod sa simbahan, sa mga miyembro, o aduna'y usa ka opisyalis nga ni komento, siya ingon siya nga, Brad, pasagdin na lang na sila, wala naman tayong mahimo, ana. Ang Ginoon nalay nahibalo, ana. Ang importante, Brad, ang ato lang yun, Brad, nga maluwas ta. No? Kanang pulungan, mga igsoon, ang ato lang yun, Brad, nga maluwas ta, itatak na mga igsoon sa akong una-huna. No? Itatak sa akong panguna-huna, nga ang tumong di ay sa Kristuhanong pag-alagad, mao ang kaluwasan. Sa dugay panahon, mga igsoon, mao na ang prioridad na ako sa akong kinabuhi kay kaluwasan yun ay ang tumong sa atong pag-alagad. No? Apan, sa niligid ng mga panahon, makadungog kita ang mga mensahe, makabasa kita sa balaang kasulatan, masay makahatag nato ni siya o confusion, kalibog. No? Diha sa sinulat sa Exodus, si Moses, mga igsoon, nag-ingon, ngayon ang Ginoo kay Moses, diya sa Exodus 32, 9, verse 10, I have seen these people, the Lord said to Moses, and they are a stiff-necked people, mga gahig ulo ng mga katawhan. Ang sayangon si Ginoo, magsoon, now leave me alone, so that my anger may burn against them, and that I may destroy them, then I will make you, Moses, into a great nation. I-offeran niya si Moses, magsoon, na dito magsugod ng kaliwat sa Israel kang Moses tungod sa pagkagahig ulo sa mga Israelihano. Apat atong tanawan, may igsoon, kung sa itubag ni Moses sa offer si Ginoo sa iya, amot lang ka, may igsoon, kung kita'y offeran no, ingon ani, siguro malipay yun ta. Okay. Kanahan ka muminaw, ah, mga kaliwat man ni brother ang Israelihano. Pero tanawan, kung sa itubag ni Moses, may igsoon, sa offer sa Ginoo kaniya. Sa Exodus 32,
verse 31 to 32, nag-ingon, "So Moses went back to the Lord and said, 'Oh, what a great sin these people have committed. They have made themselves gods of gold. But now, please, forgive their sins. But if not, then blot me out of the book that you have written.'" Nga naman, mga igsuon, nga nakaingon si Moses, ana, kung kalawasan pa ang sentro sa atong goal, sa atong pagkinabuhing Kristohanon, nga nung willing man si Moses, mga igsuon, nga ikamuyo ang iyang kaugalingong kaluwasan para sa uban, para sa iyang mga katawhan. Diba? Usahay makonfuse na, mga igsuon. Nga naman, nga willing man si Moses sa iyang pagkikipag-communion sa Ginoo, pakiguban sa Ginoo, makikistorya sa face-to-face. Natakdan si Moses, mga igsuon, sa kinaya sa Ginoo. Nga naman, nga willing man siya i-offer ang iyang kaugalingong kaluwasan kaysa sa iyang mga katawhan nga masunog o mamatay. No? Si Pablo, mga kaigsuunan, sa New Testament, susama usab kang Moses. Sa Romans 9, verse 1 to 4, nag-ingon, "I speak the truth in Christ. I am not lying." Pag may nga, "I am not lying," mga kaigsuunan, tininood yun na ang imong giingon. "My conscience confirms it through the Holy Spirit. I have great sorrow and unceasing anguish in my heart. For I could wish that I myself were cursed off from Christ for the sake of my people, my own race, the people of Israel." So sama kang Moses, mga igsuon, di ba? Ang sayo ni Paul, ang sayo ni Pablo, "I wish that I myself were cursed and cut off from Christ para lang maluwas ang iyang mga kaliwat, ang Israel, mga igsuon. Asa man sila nakuha ni ini nga mga intensyon nganong willing man sila ikambyo ang ilang kaluwasan, mga igsuon? Aduna di ay mas taas ug dako nga pagtawag o tumong o goal sa usa ka Kristohanon kaysa pag-angkon lamang sa personal nga kaluwasan. Sa Ephesians 4 verse 13, "Until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature," atong lesson makaigsoon karon ng hisgot sa maturity as Christians, the crucibles of maturity, "attaining to the whole measure of the fullness of God." Unsa ray ang atong tumong, makaigsoon? Ang ato di ay nga pinakatumong o goal ingon nga Kristohanon, ang pagka mahimong susama kang Kristo, to be like Jesus. Atong tanawon, maigsoon, ang sugilanon sa duha ka datok na sayod na kita niini nga sugilanon, maigsoon. Ang sugilanon sa rich young ruler o sugilanon ni Zacchaeus. Puro ni sila mga datok sa balang kasulatan ang gaingon, maigsoon. Apan ang tanawon, unsa may mga intensyon nila sa pagduol nila kang Ginoong Hesus. Unahon na ito, maigsoon, ang rich young ruler. Sa Mark 10 verse 17, nagaingon, "As Jesus started on his way, a man ran up to him and fell on his knees before him. Nagingon, 'Good teacher,' he asked, 'what must I do to inherit eternal life?'" Unsa iyang intention, maigsoon? Kinabuhing way katapusan. Iyang intention ay kaluwasan, maigsoon. Apa natong tanawon si Zacchaeus? Unsa po ang intention ni Zacchaeus, maigsoon, sa pagduol niya ngadto kang Ginoong Hesus? Sa Luke 19 verse 1 to 4, "Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy." Unsa daw ang intention, maigsoon? He wanted to see Jesus, who he was. Gusto siya makigila-ila kang Kristo. Gusto niya mailhan kinsa si Kristo. Unsa man, "But because he was short, he could not see over the crowd, so he ran ahead and climbed a sycamore tree to see him since Jesus was coming that way." Ang iyang intensyon, makaigsoonan, makipag-ila-ila kang Ginoong Hesus. Atong tanawon, maigsoon, unsa yung resulta sa ilang encounter ni Jesus? Nasayod na kita niini, maigsoon. The rich young ruler's result sa iyahang pagduol kang Kristo, because he was more interested in eternal life,
in his own salvation than Jesus himself. Unsa man? He lost Jesus and he lost everything, including eternal life. Nibag, i-offeran sa si Ginoo, ibaligya mo mga kabtangan, uban, sunod ka na ako. Apan covetousness, kanabi itong gusto ito mag-angkon sa mga atua lang, binipisyo ang iyang ginahabol eh. So, nawala ang eternal life, nga si Jesus lang ang makahatag niini. Ngayon sa chaos, may igsoon, unsa yung resulta? Sa Luke 19, verse 9 to 10, today, salvation has come to this house because this man too is a son of Abraham, for the Son of Man came to seek and to save the lost. So, kinsay, nabulahan, may igsoon, si Zacchaeus, nga gusto makigila-ila kang Ginoong Hesus. Sa Ephesians 4, verse 22 to 24, in Christ, we have a new identity and a new purpose for living. The new self is to be like God in true righteousness and holiness. Nagayon, may igsoon, we are to be like Jesus, not just in the resurrection, dili lang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoong Hesus, ug naay resurrection, may tabo, but even to the extent possible in this life. We are becoming like Jesus, who showed us what God is like when living in the flesh. We are not just hoping to be like Him in the next life, we are to be like Him in this life. Sa pagtapos, maigsoon, atong susihon ang atong mga kaugalingon, unsa ba ang atong intensyon sa atong pag-alagad? Himo nato maigsoon nga sentro si Kristo sa atong kinabuhi, kay siya lamang ang makahatag ka nato ni anang kaluwasan nga atong ginahandong. Maing buntag maigsoon og happy Sabbath. Amen. I'll praise the Lord and then I'll praise Him again.
with all men, from the first hallelujah to the last amen. Don't you be embarrassed now to say amen, as don't you ever hesitate to join right in. If you can praise the Savior now, you'd be embarrassed then, when we sing hallelujah and the angels sing amen. From the first hallelujah to the last amen, I'll praise the Lord and then I'll praise Him again, sharing the love of Jesus with all men. From the first hallelujah to the last amen. From the first hallelujah to the last amen. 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 Mayong buntag, mga kaigsuunan. Happy Sabbath? Okay, ang task ko karong buntag, ang paghatag sang promotional talk about sa Sabbath School Improvement. Kung naalala nyo, mga kaigsuunan, nagpa-survey ta, may link ta nga gihatag para makapasok kamo sa link and then mag-answer sa questions dito. Ang purpose ato, mga kaigsuunan, para ma-determine nato ang statistics ng atong Sabbath School program, and that will be the data there will be used in our improvement, in our discussion this morning. So nag-harvest ko last night or the other night ang kagmauni ang resulta sang atong survey. So ito nang summary ha, may mga graph na siya nga nagawas dito. Pero gikuha ko na lang ang summary. In terms of gender, mostly ang nagtubag babae, 64%. In terms of age group, 43% ang 16 to 40 years old nag-answer. Obvious, mga kaigsunan, ang 60 above 11% only. And yung 15 years old below is only 5%. Ang nagtubag. If they were asked if they are a member of this church or not, so 80% of them were members of our church or are members of our church, and 20% are not members. In terms of time arrival here in our church, 12% ang nagtubag nga they arrive here in church at 7:30. 68% nagtubag nga 8 o'clock sila nag-aabot diri sa church. 9:30 a.m., 18%, and 10 a.m., 2%. It shows, brothers and sisters, na ang 2% na yan, ang purpose niyan is to attend the divine. Yung nagtubag nga 18% nga 9:30 a.m., it means ang implication nun is hindi na tayo nakapastart ng Sabbath School program, which is 8:30 a.m. ang starting time. Okay?
So congratulations for those who arrive at 8 a.m. in the morning. For the part of the program of the Sabbath School Bus is like most kinang gusto gyud nila, 68% lesson study. Ang nagtubag nga 61% gusto nila ang promotional talk. Ang personal and stewardship nga part, 45% ang nakagusto ana based sa respondents. In terms of participation, ang question dito, if you are given, kung tagaan ka sang chance, mga kaigsoonan, nga mag-participate sa Sabbath School program, ano nga part ang gusto mo nga kuhaon? 23% nag-ingon gusto niya mag-promotional talk. 14% gusto niya maghatag og personal ministry. Ang 32% nga mga respondents nag-ingon gusto sila mag-impart sa lesson study. 48% gusto muhatag og prayer. 39% gusto muhatag og special song. At ito yung okay lang, lingkod lang ko mga kaigsoonan. I don't want to participate in any part of the program. 18% ang nagtubag ani mga kaigsoonan. So, kani sila. Now, I would like to give emphasis on this. Now, look at the prayer, 48%. Almost 50% of the respondents na gusto mag-pray. So, in other words, hindi na ni problema unta sa mga superintendents magpangita og mag-opening prayer og mag-closing prayer during sa Sabbath School program. Kay daghan di ay gusto mag-pray dere. Ang problema, mga kaigsoonan, wala manggod mi kabalo kung kinsa mo. So, ipairal nato mga kaigsoonan, ang spirit of volunteerism. I-volunteer na itong asarili sa mga superintendents nga, gusto ko mag-pray sa Sabbath School, pwede ba ako ang mag-opening prayer? Ingana lang na kadali, mga kaigsoonan. Ang special song, kabalo ka muno, superintendent, magid ko sa una, gadagandagan ba yami dira sa likod, mga kaigsoonan? Kung ma-video lang unta sa likod ang superintendents ba. Gandagandangan na sila kay ang nag-special song, wala pa nag-abot or wala'y mag-special song. So, kaning 38% or 39%, kung matap na to ni sila, kadako nga persyento ni siya para mag-offer ng special song sa atong program. But, may but mga kaigsoonan, dili manggod ta ura-urada nga, Sir Dave. Makanti ang special song. Makantam. No, hindi. May QA kita mga kaigsoonan. May criteria, may policy si Ma'am ni Rose, kasi siya man yata ang na-assign, sa paghatag kung kinsa ang maghatag sa special program. And kami nga mga kita tanan actually, malipay ta nga, ala kinsa na siya nag-special song, gwapo lagi kayo, hindi na siya taga diri. Diba? And the more brethren na makilala nato mga kaigsuunan. So, liwat, pag-ingon lang mo sa in-charge sa Sabbath School or kay Ma'am ni Rose. Pero ulitin ko, hindi na siya ura-urada. May mga policy nga gina-screening nga gina-patupad kita dira. Another, support to Sabbath School program. This is very evident, mga kaigsoonan. Nag-support daw sila ang mga respondents sa Sabbath School program paagi sa offering. And this is manifested, mga kaigsoonan. Every time may special program or even yung hindi special ang program na to, daghan gyud ta offering. And it shows only that ang mga tao, members sa ATIS, very generous. Ginapalan nalanginan sang Ginoo. Kay daghan ta panalangin, then share the blessing. Sa kanta nga, use my life, Lord, to share the many blessings that I receive. So it's a proportional relationship, mga kaigsoonan. And naga-support daw sila sa Sabbath School sa pamamagitan ng
pag-participate as participants sa program. And others, iniyang magwapo mga kaigsunan, applying the technology. Social media, by sharing the link, 52% ang nag-ingon sina. Next, sa last part sa survey, may nakabutan dito, suggest on how we can improve the Sabbath school. Number one, kadaghan kayo mga haba ang mga comments and suggestions. So ang gihimo na ko, gi-classify ko into themes. Then, gi-summarize na lang ang suggestion. So theme number one on time management. Start on time and on time and members. Ingon ka mo ang naging unana. Members, participants, dapat mag-adto sa simbahan early. Tagaan sang time, sang dako ang divine service. Okay. Pero kani siya mga kaigsuna, naana siya improvement actually. Like ang Sabbath school lesson nato, may nakabutang na diring a time. In terms of lesson study, isahon lang daw unta ang pagdala sang lesson study. Another is ipaulahi daw ang lesson study, hindi daw ipauna kay mas daghan na ang tao pag naa sa later nga part. Pero mga kaigsuonan, bisag diin nato na ibutang ang lesson study, kung alas 12, alas 10 ta mga bot, di alas 10 po ta mag lesson study ana. So it's a matter of self discipline mga kaigsuonan. In terms of facilitating a theme, wellness daw brother Olay Ercon, si brother ni Himperoso. More chairs. Understandable mga kaigsunan kasi ang chairs natin nasa bula. Okay, nasa bula. Okay? Discipline. Dili ko ka kamo ba ang nag-ingon ani ha, daghan ang nag-ingon ani. Sige, cellphone sa likod. Oh. Noisy daw during study lesson. Noisy. Another is theme sa participants. New member daw dapat itapod ang care group. Tapos nakabutang diri underrated, yun ang term na ginamit. Underrated na po na mga tao ang participants. Mauna, balik lang gihapon ta, brothers and sisters. Paano namo mahibal-an nga gusto nyo mag-participate kung dili kamo mag-volunteer? So dapat mag-volunteer yun ta. And sa program, naingon diri, a variety of program flow. Okay? I think every Sabbath school program nga special. Iba-iba ang ilang style. Diba? Iba-iba ang ilang style. And other comments. Ito, daghani nag-comment ani. Keep up the good work. Kudos, kudos to the Sabbath school department. Program is good. Program is improved. All good. Then we have to welcome also the visitors. Mauna ang statistics nato mga kaigsunan. Kung mag-reflect, i-summarize nato ang results sa survey, it goes back to us. Balik sa atoa. We need to be in church on time. Kay kung walay tao, everything follows. Okay? So dapat mga kaigsunan early ta. Nga naman, according to Ellen G. White, Sabbath school is a missionary field. Bakit siya missionary field? Kabalo naman ta kung anong field, di ba? Another, it is important branch of missionary work. Pag sinabi ka ng branch, halimbawa, ikaw may main ka diri, may branch ka. Isa siya ka-importante nga branch sa missionary work na to. And sabi ni Ellen G. White, ang Sabbath school, kung mamanage sa maayo, it possess tremendous power. It is a very powerful na tool para mag-adapt nato, matapos nato ang dakong trabaho na gihatag sa aton. And ito ang pinaka-effective nga soul winning. Okay. According to Ted Wilson, nakita ko ni siya sa YouTube. How does Sabbath school help us? Sabi niya,
It offers us the opportunity to come closer to God. Kaya nga naman sa Sabbath school na ay lesson study. We know better, we know more about Jesus and our lesson study. So, pagkilala mo ang tao, you are closer to Him. Bakit? Magpalapit ka ba sa ila kung di mo siya kilala? Diliman, di ba? Another is, ma-learn nato ang atong mission. May chance kita, according to Ted Wilson, nga mag-fellowship, even in a short period of time. And ito ang pinaka-importante ni Peterson, nag-ingon po siya nga. Ang Sabbath School daw, mauni ang connection nato, a place of connection, sa community, from the church to the community. Okay. And ito ang time nga we can have our engagement with our brethren. That is why, brothers and sisters, kailangan nato ang strong nga influence sa atong mga members, sa atong brethren, para sila maging member sang Sabbath School. And we have to decide. We have to decide to be punctual. And kay nga naman, according to sa testimonies for the church, punctuality and decision in the work can and cause of God are highly essential. This is very important. So, brothers and sisters, that is the statistics of our Sabbath School program. I will repeat. Everything of in terms of offering, wala tayo problema. In terms, but ang problema nato is punctuality. Punctuality. Tanan nga gihatag ko sa inyo ha, galing kay Ellen G. White, hindi na siya sa ako agbigikan. And ang input ni Ted Wilson. Ingon niya, punctuality and our decision to join the work of God is very important. So, I hope we can reflect on this. Kay kung magbaba pa tong statistics, mga kaigsunan, especially sa time of arrival, what na? Bangko na lang yun ang aning mag-offer taog lesson study. So, it's up for us to decide. So, thank you very much and good morning. Dagang salamat, Elder Lalaine Biboso, sa imuhang pag-present sa data nga ato ang na-collect sa ato ang survey. And I would like to say thank you sa tanan-tanan nga nag-participate sa ato ang survey. And we value whatever feedback nga inyohang gihatag sa amua. And thank you so much. Mga igsoon, to support our Sabbath School program, we will have our special offering for Sabbath School improvement. Ang ato ang mga baskets nasa aisle, nasa tubangan, nabay basket sa taas, naa. Okay. So, while nag-render sa ilahang song ang Kanyesares siblings, pwede na kita maghatag sa ato ang mga Sabbath School special offering for the Sabbath School improvement.
Troubles and trials are o'er. All our sorrows will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Atong gidayeg ang Ginoo sa panalangin nga atong nabatnan o kini nga panalangin atong gisir alang sa iyang kabuluhaton. Ang atong Sabbath School Department kanunay lively, kanunay nga panalangin alang kanato tungod pod sa inyo nga pagsuportar mga kaigsoonan. Busa tungod ni ini, ako mga yun sa pagtindog atong pasalamatan ng Ginoo sa Sabbath School Improvement Offering. Atong idoko ang atong mga ulo, mahigugmaon og dalaygo na mo nga Diyos sa kanunay dili masaysay ang among kalipay sa pagpasalamat kanimo. Tungod sa imong hilabihan nga pagtagad kanamo, imo kaming giatiman og imong ginasangkapan sa among gikinahanglan sa matag adlaw nga tanan. Salamat sa imong gugma og kaayo nga tungod ni ini amo usab isir ang mga panalangin nga imong gihatag kanamo pinaagi sa mga halad nga among gipahat alang sa pagpalambo sa Sabbath School. Nagaampo ako nga ikaw magapanalangin ni ini nga salapi. Gamitan ni sa eksaktong pamaagi aron ang imong buhat madali og makapauli na kami sa imong gingharian. Tabangi ang imong magkanakan sa ilang mga negosyo, pagpangimpleyo, uban pangasari sa pangitaan nga sa matag adlaw di mo sila pakulangan sa ilang panginahanglan. O Diyos, salamat sa pagdawat nimo sa among halad. Pasalamat tungod sa imong kaayo kay kining tanan among itugyan. Gipasalamatan pinaagi lamang sa ngalan og gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Manglingkod ta, daghang salamat. Moderitso ta mga kaigsoonan sa ato nga pahibalo. Sa ngalan sa Seventh-day Adventist City Central Church, gusto kami magpasalamat sa atong mga bisita nga nagikan sa nagalain-lain nga mga iglesia o mga dapit. Sa inyong pagbisita, nalipay ang tibok nga iglesia o kami nagalaom nga sa kanunay kamo malipayon po sa pag-attend sa atong panimbahon sa matag-adlaw nga igpapahulay. Ang atong mga regular members po na among gi-welcome o gipasalamatan sa inyong pagtambong o pagdasig. No, ang ato nga presensya naghatag di og kadasig sa matag usa mga kaigsoonan. Karon nga Sabado, do na tay daghan nga mga bisita, no? Daghan tag mga bisita. O gusto ko nga
atong lingion ang atong mga bisita. Maybe ang uban kanila, atong mga kandidato sa bautismo karon nga hapon, mga kaigsunan. Ang uban kanila, gikan ni sa bula. Sa ato nga produkto sa ato nga Health Livelihood and Prophecy Seminar, o niya sila karon magiguban ka nato sa pagsimba sa Ginoo. Basi, pwede nato sila lingion sa atong wala, lingion sa ato nga tuo, atong sultian, happy Sabbath, welcome. Sige, atong himoon. Oh, basi, naa sila, no? Oh, welcome sa ato nga pagpanimbahon karon nga buntag. Okay, dagang salamat. Una dini sa ato nga pahibalo, mga kaigsuonan, na ay pahibalo ang Family Life Ministry Department nga karong August 5 to 7 mao ang Family Life Retreat. Maayon nga program, mga kaigsuonan, kay makapalig-uni sa mga panimalay nato sa ato nga iglesia. So gihangyo ang tanan sa pag-participate ani. Naanay mga groupings nga ilang gi-prepare aron nga pag-abot dito, naanay mga groupings nga magaparticipate ni ining dako nga retreat. Ang venue ani dito sa Kawas Beach Resort. So lipay ta ani, mga kaigsunan, do natay mga invited guest ani nga gikan sa maybe union o sa ato nga misyon. Sunod nga pahibalo dini, doon na pa'y lesson nga English nga available alang sa ato, mga kaigsunan. So, kamo nga wala pa'y lesson, quarterly lesson, ang Cebuan wala na yun. Hurot na yun ang Cebuan. Ang available, it's English Teacher's Edition. So, mag-avail ka ani, napay daghan sa ato nga Sabbath School Department. Sunod nga pahibalo dini, doon ay regular Church Board Meeting karon nga hapon at exactly 3:30 dito sa Wellness Center. So ginahangyo ang membro sa Church Board sa pag-proceed at exactly 3:30 karon nga hapon. Malipay ta, mga kaigsunan, nga ang ato nga buhat sa bula nagmalampuson gani daghan sa mga kaigsunan o mga seminarians, nag-ingon sila, pwede atong i-extend for 1 month. So malipay ta, no? Nga ang mga seminarians na to, ingon sila, pwede isa kabulan atong seminar, Pastor. Inako, dili na yun pwede. Kaya ang atong permit is only July 3 to 16. So karon nga hapon, arong gabi, mauna ang atong graduation, no? Nalipay ko nga dunay ubay-ubay nga mga hamili nga kalag nga mudawat kay Kristo karon nga hapon, tungod na sa inyong pag-support o sa inyong pag-ampo. Amin? Wow! Akong gilista diri ang akong pasalamatan, mga kaigsuonan, pero kung di na ko mamensyon, sunod Sabado na lang, ha? Sunod Sabado na lang. Una nga akong pasalamatan sa Ginoo, mao ang atong mga kanang ga-lecture, no? Sa kanyang panawag, kanyang atong lecturer sa matagabi'i. Kung maamo nito, kada gabi'i, lahi-lahi ang ato nga mga lecturer sa health, sa livelihood, o sa uban nga mga lectures, mga ka-excellent. Lipay ka ita. Nga sila naghatag sa ilang panahon sa pagpahat sa ilang talento alang sa buhat sa Ginoo. Ako po gipasalamatan ang atong mga program coordinator, atong MC matagabi'i, ang atong quiz master. Wala jud ikapuyan sa pagbalik-balik nito sa ato nga seminar. Ako po gipasalamatan ang atong sponsor sa atong snacks matagabi'i. Kamo nga naka-adto dito, ma-experiencehan jud ninyo nga sobra-sobra kanunay ang ato nga mga snack sa ato nga seminar. Ako po pasalamatan ang atong kusina, no? Ingon ang ato mga seminarians, grabe Pastor, ha? Na ay kusina dito sa atubangan, na apoy kusina dito sa likod.
matagabi ato ni maeksperyensyahan mga kaigsoonan. Nalipay po ta sa dedication sa atong mga sekretary. Sayo kayo mo adto alang sa pag-assess sa atong mga seminarians, no? Ang atong mga sponsors, pwede na ko basahon mga kaigsoonan. Salamat kaayo sa atong mga sponsors nga naghatag sa ilang panahon sa ilang mga salapi alang sa ato nga seminar. Monte Calvo Family, Fahartin, Kasilak, Altirado, Tuyugon, Idan, Pilye, Haguros, Boloyco Family, no? Sila, dagan pagadi na ako mamemorize mga kaisuran. So far, mao palang yun niya akong nabutang din eh, pero gusto ko nga sunod Sabado kung may time pa yun ato silang pasalamatan sa ilang walay puas nga pag-supportar sa ato nga buhat. Gani karong nga buntag, before ko mulingkod, in behalf sa ato nga church board mga kaigsuonan, gusto mi magpasalamat, gusto ta magpasalamat sa ato nga main sponsor sa ato nga seminar. No, naaba sila, naaba diri karon si Tatay Ginies. Wala pa. Murag wala pa, no? Naabay mga Ginies karon dinhi. Wala pa pod. So dili na sa ato ni basahon kay murag wala pa gyud sila, no? So in behalf sa Sabat sa church board ni ini nga iglesia, gusto ko magpasalamat, gusto kami magpasalamat sa atong tanan, sa tanan-tanan gyud nga mga kaigsuonan sa ginagmay o sa dinagko ninyo nga mga supports sa inyo mga pag-ampo ang atong buhat sa bula nagmanamposon. Kung ang church dili makabalo sa inyo nga kaayo o pag-supportar ang Ginoo, di gyud malimot sa inyong pagtabang sa atong kabuluhaton. Ang Ginoo, magapanalangin ka na ito tanan. Atong bation, ang iyang presensya ni ining kabuntagon samtang kita magasimba ka niya nga naagyod sa ato nga taliwala ang kabalaan o panalangin atong maeksperyensyan. Ang Diyos, magapanalangin ka na itong tanan. Daghan kayong salamat. Mga igsoon, at this point, gusto na ako nga i-welcome ang tanan ng mga bisita nga niya karon. Akong basahon ilang mga pangalan o akong ginahang nyo sa pagtindog. No? So, natay bisita gikan sa Davao de Oro, Jasmine Alcantara and Berlay Mendoza. Asa sila? Palihog og tindog para among ma-recognize. Oh, at tunala dito sa taas, Happy Sabbath. Welcome sa ato ang pagsimba karon. Naputay mga bisita gikan sa Makilala North Cotabato, Jean Ann Sarong and BJ Sarong. Asa sila? Oh, nagyapon sa taas mga igsoon. Welcome kamong tanan sa ato pagpanimbahon. We have visitors from Kidapawan City. Lenny Kobacha, Liza Samolde, Lizette de la Zerna, Team Joseph Kobacha. Asa sila? Ay, naa dito sa likod, mga igsoon. So welcome, Glenn and Marjorie Gabihan from Liling Church. Naa dito mga igsoon, sa gilid. Welcome, naputay kauban nga sa pato papanimbahon karon nga si John Dominic Sorposa. Brother, asa siya? Tuara sa gilid, welcome, Happy Sabbath. And naputay Bible students, bula visitors, asa itong mga Bible students? Tuara. So, welcome sa tuara itong mga Bible students sa ato ang bula nga Health, Livelihood, and Prophecy Seminar. Mga igsoon, thank you kaayo sa inyuhang pagtambong sa ato ang program karon nga buntag sa ato ang Sabbath School. And to end our program, may request the Advent Voices
para sa ilahang closing song. So, and then, magsunod ang ato ang closing prayer ng ihatag ni Sister Des Bagyon. See the Lord standing at the door of your heart. Hear Him call out your name. Don't you hear the Savior knock? Jesus is waiting, waiting for you to answer Him. If you hear the Master's voice, let Him come in. Door to heaven, open to your salvation. Jesus will change your life. He'll make you whole. If you can hear Him knocking, don't let nothing be blocking. Turn the key and be set free. Open the door. Is your heart ready from the fear that lies inside? Is your faith growing weak from the testing and the trials? Don't be discouraged. Jesus will come and rescue you. Take His hand, He understands. He'll see you through. Open the door to heaven, open to your salvation. Jesus will change your life. He'll make you whole. If you can hear Him knocking, don't let nothing be blocking. Turn the key and be set free. Open the door. Tatong maulo. Labing balaan gamanan nga Dios, Ama na mga nakasalangit, Ginoo. Salamat, Aman. Sa higayon nga niya kami karoon nakasimba kanin mo, Ginoo, nining adlay papahulay, aron sa pagdayag Ginoo si Mangalan. Salamat sa tibok si Manang, ikaw nagtipig, nagprotekta ka na mo, Ginoo, giyata mo yung panawas, Amahan. Ginoo, salamat sa Amahan, yan ay mong successful, Amahan, ang programa sa Sabbath School. Salamat, Ginoo, sa talento nga imong gihatag, Amahan, nga wala mong ipasagdan, Ginoo, ang mga partisipante, Amahan, nga nahimo na ilang-ilang bahin, Ginoo, tungod sa imong tabang, Amahan. Salamat, Ginoo, sa pagdungog nimo sa mga pag-ampo, Ginoo. O salamat, Amahan, nga kanuna ikaw nagagiya ka namo sa matag-adlaw. O salamat sa mga panlawas, nga imong gihati sa matag-adlaw ka namo.
Pasailuan na kami Ginoo, kundi kami nakasala kanimo. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pag-ampo, o salamat sa pagpasailo nimo sa mga sala. O amo sa ginampo ang sunod nga bahin Ginoo sa divine service, nga ikaw sa Ginoo, panalangin Ginoo sa matag partisipante amahan, hilabi na sa mensahero karon ining kaudtohon Ginoo. Salamat, salamat sa tanan. Kundi mo kami nakasala, nakalapas kanimo Ginoo, pasaylo alang kami. Kining tanan among giampo, ginahangyo, ginapasalamatan, tungod lamang sa gahom, sa ngalan ni Jesus, nga personal nga bugtong among manuluwas. Amen.
For our song service, please open your church hymnal into hymn number 153, Only Trust Him. Love thy Sabbath, Lord. Mayong adlaw ng ipapahulay, mga kaigsoonan. Atong igreet ang atong katapad, Happy Sabbath. Daghan kayong salamat sa pag-suportar sa atong tagsa-tagsa, ilabanan ining hinapos na nga panahon. Ang atong serbisyo, sugdan sa
hymn of adoration gikuha sa atong song leader. Ang atong pianist si Ma'am Galagnara. Tithes and offering pagkuaon ni Brad Alfredo Casilac o offertory prayer. Ang scripture reading gikuha sa atong youth pastor Joe Chris Lolo o siya usab ang atong pastoral prayer. Atong ministry in music, si Sister Clea Picauco. Ang atong speaker, atong usa ka bisita, Attorney Omar Hinita. Song leader, Iris Laurenti. Atong presider, Arturo Paler. Doon natay pagapasahon isip atong kuwaan sa atong benediksyon. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down the green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comforted me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointed my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Magamputa. O Diyos nga amahan, magagahom among tigpanalipod, tuburan sa tanan, manggiloyon, dalaygon ikaw, O Diyos, nangaliupo kami sa imong atubangan. Pasailua kami, Ginoo, sa among mga kasaypanan diha kanimo, diin nakapasubo. Ginoo, ipakunsad ang balaang espiritu sa tagsatag sa kanamo, Ginoo, aron kami mabalaan ug takos pagdawat sa mga mensahe nga iga hatag sa imong alagad. Tultuli lamang kami sa dalan matarong, Ginoo, samtang kami magmadasigon sa pag-alagad diha kanimo. Kining tanan among gilaumang madawat, pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus, among buhing Diyos. Amen. O the glory of your presence. Thank you.
Rejoice, ye pure in heart. Our Heavenly Father, would like to ask the blessings and mercy as we worship you in spirit and in truth. This we pray in your name. Amen. Mayong buntag ug happy Sabbath karon tanan. Sa di pa kwaot sa atong mga dikon sa atong mga harad ug kapulo, tugutin ninyo una ko sa pagbasa diri sa atong balang kasulatan. Alang sa atong halad kapulo. Diri sa Levitico 27:30 nagaingon, ug ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang sa binhi sa yuta, mauusab ang sa bunga sa mga kahoy, balaan kini alang kang Hiuba. Ang atong magdiakonuhan daw sa pagkuha sa atong halad kapulo. Thank you.
mag-ampo ta. Ama namo nga nasa langit, tag-iya sa among mga tanang kinabuhi ug sa tanang butang sa kalibutan. Una sa tanan, pasayloa kami amahan sa among mga kalapasan diha sa imong atubangan, sa pulong, sa buhat ug sa hunahuna. Amahan, dawata kaming pinasaylo diha sa imong atubangan aron ang among mga paghangyo, pagpangamuyo diha kanimo. Pagpangayo diha kanimo, mahalad mo abot diha sa gingharian sa trono sa langit. Daghang salamat amahan nga diin sa kanunay ni adlang balaan kami nakadayeg nakasimba kanimo. Daghang salamat usab sa kanunay ikaw amahan nga uban kanunay kanamo nga diin imo kaming gipalayo sa nang matang sa kalamidad, katalagman, mga taong dautan. Ug ingon usab, daghang salamat usab sa kanunay nga ikaw nagatultul kanamo sa dalan paingon sa kinabuhing dayon. Ug salamat usab nga ikaw sa kanunay nagapandong sa imong balaan ug amhanang mga palad nga di kami mamuwag sa imong landong amahan. Amahaning taknas ka buntagon ni adlang balaan, ani ang among halad ikapulo. Among ibalik diha kanimo aron magamit kini sa buluhaton sa iglesia. Panalangin ni amahan ang tanang mga katawhan labi na gyud sa naghatag ug wala pa naghatag ani nga aron sa sunod sa Sabado amahan makabalik gihapon kami sa among halad ikapulo. Wala kami mahimo amahan sa among kagalingon kung wala ikaw, kay tunod ikaw ang tinubdan sa tanan namong Panginahanglanon. Kay kining tanan among Gilao mang madawat kanunay tungod lamang ni Kristo among Ginoo ang personal manluwas. Amen. The center of the message in this hour of worship is found in the book of Jeremiah chapter 29 verse 11. If you have your Bibles with you, kindly open it, and I'll be reading in New King James Version. It says, "For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope." Requesting the congregation to please kneel for our prayer. Father in heaven, you have come to the throne of grace this very moment to glorify thee and praise thee for the wonderful things you've done for us. Dear Lord, kami nagadulha kanimo, pagpangayon ka sa iluan sa masala, aron nga mahimo, minga presentable diya sa matubangan, mahimo nga putli, Ginoo, pinaagi sa pagkamatarong pagablaan ni Kristo, nga gisulog nga ni kanamo. Ginoo, we pray in a special way. Kang Fortunato, Eustachio, and Anisita, the Pidran. Lord, nasayod ka sa situation na sila mga balatian karun. We pray in a special way for them. Nasama, Ginoong, ikaw nagahimo ang mga bilagro sa pagpangayo sa mga katawahan sa dunay mga balatian. Ikaw sa mga himo nini. Tungod ka ikaw, mga Diyos ka neto, karun o hangtod sa katapusan. And we claim this, dear Lord. Kaya mas lang pag-ayuhon. Aron nga sunod nga Sabado, sunod nga alam ko pahalay, Ginoo. Amo sila magkauban, sunod sa bali alapuanan, aron sa pagdaig, pagsimba sa mga alam. And we also pray in a special way for Mark Evan Ambuang. Imo siya nga panalanginan, Ginoo. Give her the heavenly knowledge and wisdom and help him, dear Lord, to recall everything that iya nga gisadihan siyang pag-eskwela aron Ginoo siya makahimo sa pupasar sa final qualification exam. And we also pray in a special way
for our speaker for this moment, ikaw mag-bless kaniya. Kunsari sa Ginoo sa imong Holy Spirit, aron imubla ang presensya among nga ma-feel ninyong taknaa. Ikaw, Ginoo, mag-eksturya ka na mo, mag-eksulti ka na mo, pinaagi sa among speaker, karon matakna. And we also pray in a special way sa congregation, na samtang among pagpaminawan, among ambitan, Ginoo, ang imong pulong, may the Holy Spirit enlighten our hearts and minds, aron Ginoo, among kinimasabtan, o among kinipagadawaton, umagahatag ka na mo, ligon nga pagtuo, pagsaligda ka nimo. Ginoo, we claim for your blessing, nga among ama, dawatan for this moment. And thank you, dear Lord, nga ikaw magapag-uban ka na mo kanunay aron sa pagpanalangin, ikaw magapataliwala ka na mo hangtod sa lagtaposan. Kining tanan ng amo ginaampo, in Jesus' name we pray. Amen. Upon the Lord.
to be found in Him alone. Oh Lord, deepest secret known, was surrounded by His grace. When we seek His face in Your presence, there is comfort. In Your presence, there is peace. Hatagi ko og katungod sa pag-ila-ila sa ato nga speaker. Nag-graduar siya sa iyang elementary school sa Mountain View Academy. Sa high school usab, maugihapon nga eskwelahan, Mountain View Academy, o nahimo siya nga estudyante usab sa AB Philosophy sa iyang prelo sa Notre Dame of Marmil, Notre Dame of Marmil University. Nag-eskwela siya sa Abugasya proper sa University of Mindanao, Davao City. Iyang maanyag nga asawa si Elvira Silis Gineta. Iyang mga kabataan is Lira Felici Gineta, si Mariela Gineta. Siya nagpractice sa iyang Abugasya sa pagkakaron. Ang atong speaker, walay lain, si Attorney Omar Gineta. Atong ihatag ang panahon alang kaniya. Wait, tanggalon na itong igso ng mas, no? Medyo layo-layo man siguro ko. Ang problema karon, nakalimot kog dalag tisyo. Dahil may igso na. Anyway, ayaw na problema kay, humana. You know, in practice, when you cry on the court, you seem weak before your opponent. So, masigunsa takalago, tugunsa, ang mga lawyers kining anad ni og
plinastik, plastik batasan ba? Maski nasuko na, muingon ka lang gyapon, ay sir, good morning, pero naglagot na kay kubakuban na gyud. Maski kahilak ko na, mayon ka gihapon, Your Honor, I stand on my ground, pero kahilakon ka na. Kaya kasabaan na ka. Huwag na ba si Charles Chalmers dari? He's one of the best, you know, one of the best judges throughout Sarangani or even the Philippines. He can resolve cases orally. Amen? And he, wala mo siguro si Judge Dre, pwede natin chismis. And he is one of us. Is the ace and one of the best lawyers in Jensen are is the ace. You know that? Amen. Yun ang mga igsunan. Nga nung nangita kong tisyo ganiha before I stood up because I felt nga dili mapungan ang luha nga mo dagayday sa kuwang mata. Why? This is an honor and privilege to be one of your speakers in this big church in Jensen. Amen. I've been longing to be one of the speakers here since I stayed in Jensen in 2014. Siguro, kung wala ko na abogado, dili ko maka istorya dili sa iyong atubangan kaysa kadaghan sa Adventista sa Jensen, di yun ka mapalian. Amen? You know, I become a speaker here in the year 1995. When I won the second place in Children's Speech Festival. And I cannot forget my opponent. I do not know the name, I do not know where he is now. But I cannot forget the surname, ang iyang apelido, Almusera. Mahura gid ako nahibawaan. Siya ang first place, ako second place. That was year 1990s, that was 30 years ago when I stood here. Di pa ni aircon maigsoon. Amen. Dili pa ni inani kagwapo ang simbahan sa atis. Karon, praise God, air condition na. Karon sa rin nagsugod. Muna maigsoon, sa gakanta ang manugawit, dili na ko mapugnan ang akong kalipay o ang mix na emotion that I was able to stand here having the honor to bring the message of God. Amen. Muna mga igsoon, magsigwali, ampo lang dire, it's your honor, nga naman, sa kadaghan nga paampuon o kining gitawag nga opening prayer or closing prayer, ikaw pa'y napilian. It's an honor. Dawata gina maigsoon. Sa kadaghang tao sa Jensen, ikaw pa'y na-jakuno dari sa atis. It's an honor and privilege. Gunite gina na katungdanan. Iaway gina sa imuang mag-exoon. It's an honor and also a privilege to be one of the elders of Atis Church, maigsoon. Hold on to that obligation. It's an honorable job. Amen? And become a member of the Atis Church is also an honor because you are serving one God. Amen. Mga igsoon, atutang, ako ang iusab ang pangalan sa ako ang iskulahan, dili Mountain View. So, kadali-dali siguro pag sulat, that is Matutumbiu
Academy in Akmunan. Dito ko sa gamayng eskulahan sa Matutong View Academy o nag-high school ko sa Matutong View Academy, nag-elementary ko, Matutong View Elementary School. Amen. And my wife is formerly Elvira Silisinita. Atong patindogon, kadali. Para makita ninyo ang... Oh, guwapa kayo. Ang akong anak, Esra Dili Felice. Felice. German man na. Esra Felice Hinita and Mariela Hinita. Ulaw na magsoon, pero maabot na kaso, isog na. This message, mga kaigsoonan, are for those who are imperfect. Amen. This message is not for the perfect you. If you feel you are perfect, go out from this place. This message is not for you. Kani nga mensahe, mga kaigsoon, para ni karon sa naglisod, paadto diri sa simbahan, tungod kay walay plite. Tungod kahapon na putlan sa kurente. Nanguna-huna ko na putlan na masiguro ko kurente. Ano nga? Brand out, maday tibok, simba at tibok, jensan. Pagmata na ako, wala pa kong natro mga, uy, na putlan na kurente na pod. Kani nga mensahe magsoon para ni sa mga batanon nga dili makamove on sa ilang mga hinigugma. Amen? O sa mga tiguang na nga lipod ka move on. O sa mga pamilya nga naglisod ang mga relasyon sa mga asawa o anak. Amen? That is why this message are for those who are imperfect. Kani nga mensahe para ni sa mga tao o mga estudyante nga taga-tuition o panahon pangitag allowance, di makakita mag-ampo sa kilid. Di ni nga mensahe magsuon para sa mga dato. That is why natingalaga ni si nangutan na si pastor na ba kay PowerPoint attorney? I don't any bring any of my kodigo magsuon. Ug unsay ma-feel na ako sa akong istorya karon, akong istorya nga naman I have been the speaker of all throughout the churches in Jensen and I have already memorized my speech. Amen. Wara ika-20 na ng simbahan sa Atis. Anyway, kasi kadaghang speaker sa Atis siguro after 4 years pa na skedulan si Attorney Hinita. Amen. Jeremiah 29:11 ug namay libro namay Biblia magsoon abrihe kana. This is the most powerful verse that you can memorize. Magsoon. Naingon pa ang Ginoo, I have the plans for you, to prosper you, not to give you hope on the future. Nag-ingon pa ang Ginoo maigsoon, nag-unsa ka kalisod karon, ayaw ka na huna-huna, ayaw ka diskuryo, o wala kay gitawag nga pamiliti, paadto diri, kurente, wa ikabayan, maglisod sa pagkaon, ayaw ka diskuryo maigsoon. Kay nagsaad ang Ginoo, na ako'y plano kanimo sa maayong damblag, pag-asa o maayo nga ugma. Amen? Kanang maglisod kag pamahaw karon, dili pa na ugma. Nga naman, gitawag ang Ginoo ugma. Ang alag maugma ang karon. Atong basahon na igsoon, for I know, ingon sa King James Version, for I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil,
to give you a future and a hope, my son. Aron sa pagpamatuod sa inani sa mensahe sa Biblia sa Jeremiah 29:11, magsuon, akong isulti kaninyo ug naunsa ako pagka abogado, unsang akong iagian nganong nahimo kong abogado. Amen. Muna ang buhi nga testimonya nga Jeremiah 29:11 tinuod nganuman ako mismo ang nakatagamtam ni ini nga bersikulo during those times when seems hope is so dark. Iko, unsa naman eh. Pero naay Biblia, naay bersikulo, before my father died, before namatay ang maman, ang iyang gibilin nga bersikulo sa kuha nga, iyang ginagamit-gamit, adlaw-adlaw. No, kanyang Jeremiah 29:11. Muingon sa dong, huwag magkalisod ka, huwag kay kaunod o kunsa. Basaha kining Biblia, Jeremiah 29:11. Debatidor mga ito yung soon. Faith defender. Andres Hinita Senior. Memorize niya ang Jeremiah. Ingon siya, huwag maglisod ka karun. Naay ugma saad sa Ginoo. Paghatag ni mong kadagayaan o paghatag ni mong pag-asa amin. You know, may soon, wag yung ko'y plano, maabogado. Zero. Zero na may soon. Ngano man, we are not family of lawyers. We are not family of lawyers. Akong gitrace ang history sa Hinita, gikan sa Pilar, Bohol, pagkapobreha gayod. O, wag gayod, sa role of attorneys, since 1901, wajoy Hinita nga abogado sa role of attorneys. Maski gamay. Huna-huna na ako, asa magigikang tambotso ng Hinita nga wa magay lawyer sukat-sukat. Daay mga doctors, dentists, pero walay lawyers, Mixon. We are not family of lawyers. Inko, nganong mag-lawyer? Wala ang akong bokabularyo magsuon. Ang bokabularyo sa akong amahan, mahimong medical doctor. Amen? Nga naman, kay, o kinsay nakaila sa inyo, Adri, o panyako. Panyako be? Wa o kaila? Herbatsina? Pito-pito? Grabe po, wa mo kaila? Half plus, wonder oil? Muna yung negosyo sa akong amahan. Bitatina, herba nigra. Ingon sa dong. Wailain nga makapatindog ni atong negosyo sa herbal. Ikaw ragyod, paglaom. Nga naman, ikaw may bright-bright. Sa akong pag-eskwila magsoon, di mo po paghambog. Nahimo po kong salutatorian sa elementary. O, hapit po ko na valedictorian sa high school, pero ikaupat lang ko. Anyway, our valedictorian that time is Dr. Gracia de la Peña. Kinsa ang amahan? Ah, si ma'am. Dr. Gracia de la Peña is our valedictorian at that time. I am the fourth. Ano yung tawag na? 1, 2, 3, 4. Salutatorian is Nurse Asuncion, no? Sir, anak ni Sir Asuncion. I'm the fourth honorable mention. Siya ro sa 100 mo kabuok, ikaw-ikaupat, bright na jod na. Fourth honorable mention, God. So bright. Inga, pwede mag-doktor. Pwede. Pastilan, magsoon. Ni-eskwila ko sa Mountain View College. B.S.
biology. Amen. Tua na. Di man pang pagdaot sa Mountain View. Kinsa may Mountain View College graduate dere. Oh, pagkadaghan. Mayo, ni-survive mo sa gitawag nga linya, pero ang inyong gilinyahan, sapatos, ay, saan eh? Sa nilas! Sabaw nga, way lami. Ingo, parteng lamia siguro rin pagkaon kay grabing linya, warang isa kilometro. Perte na akong gutoma. Wala na akong matumba, wala pa ko'y pamahaw. Pag-abot na ko, butang ag sanilas, butang ag gatas nga, perting paratang, wala tamisa. Na ay sabaw, nga wala maskig ikog lang sa, ikog sa barilis, wala dyan. Sabaw stokwa. Perting pangita na ko, asa may tinapad rin. Urag di nang gin makaya after mga upat ka adlaw, ura naman kong makuyapan. Nangita kong tinapa. Ang tinapa sa MBC, urag marijuana. Lisod, kay pakitaon. Mag-transak-transak ka pa. Bay, aka tinapa niya. Sa tago-tago ta bay, kaya naidin, basing madakpan ta. Sintom ta. Iko, 555 lang niya bay. Wala din 555, Youngstown lang. Yang ginamos, tagbila, 5 namos. Ah, ang ginamos, gisulod. Sa sulod, sa sapatos, pastila. Ginamosan eh. Simot-simot ako ginamos. Ura, magyog ginamos. Ura, pagbahog tiil. Ingko, mauni. Ug magdugay ko ani, di kong buntagan. Perteng lisod ang magsoon ng biology. Nga naman, tanang kamot. Daghan ang magparts ang kamot. Study ko hangtod alas dos. Ang akong karumit. Mga pastor, mga naskilid, no? Ako yung chismis gamay. Wa nag-study magsoon. Mga pastor, wa study. Sige na og wali-wali sa kilid. Nga ako mag-study, siya po, sige, wali-wali. Mga ikson, pinamudulit-mudulit pa na eh. Atong ibarog, ang atong pagtuod. Ako, sige, study, kaya na ako yung memorization. Napit, ibitiology. Sige, practice og wali. Dito sa wali niya, sa lilinangon. Ano to? Dito tapit sa MBC, dito simbahan. Lilingayon. Asa mali kayo mag-wali ba eh? Nako'y wali sa lilingayon. Ay, pag palayo-layo, gamay, ayaw dito, di sige nung study ta. Diyan, buta ka, concentrate nimo. Pagkadugay-dugay, nawala siya, niabot ang mga basketball player. Sa room, mga igsoon, naigamay ang ring dito. Grabe po. Nag-basketball silang duha. Gamay kay ring, ang bula, tinis. Kung sa tinis ng bula? Pero ting bibuhan nila duha. Nga nga nung nag-basketball. Nag-practice po sila kay Naslay basketball nga liga. The SMBC. Mga League of Pastors. Dugay-dugay. Nay pastor, sige, kanta. Nga naman, singer po siya nga pastor. Eh, mga after 1 week may soon, sa kalisod, sa kuang kurso, nahilanat ko. Isa kasimana kong hilanat, why ayo-ayo? Hangtod ka daw yan, nangyong ko. Urag digin ako ni Makaya sa kalisod sa akong pagka-biology. O niya, naguna-una lang po ko, I will join the force. Magpastor na lang po ko. Para wala yung study-study. Sige lang, practice. Actually, grabe mga pastor, grabe pagtuo, and one of them inspires me. Naitay po magsoon, wala ko'y tulog, grabe pulaha akong mata, akong diri, ako tulog. Ingon ko, nanay announcement, first laboratory exam, mga magsoon.
unya na ay laboratory pagkaugma. Tungod sa wagyo ko'y tulog kayo tarong magsoon, nag-ato ko sa laboratory nga mga alas 10 naman to, alas 10, alas 11 ang laboratory namo. Wagyo na ko damha magsoon, on the start of the laboratory, si ma'am, intima man to. Ano ito po? Grabe, nakatulog yung ko. Hagok-hagok siguro ko, wak magig ko'y nabatian. Kay bugno man kayo ng imbisi magsoon. Pag-anak na ako dito sa laboratory, wala naman ko'y nabatian. Dayon. Basig namatay, kadali. Pag mata na ko, wak na itawo. Pag tanaw na ko sarilo, alauna na. Grabe yung katuluga. Pag tanaw na ko, laboratory exam man to na mo. Asa naman mga tao? Pertingkul ba anak ko? Wa ko ka answer. Kakita ko og notebook nga answer. Perte po na kong kopya ha. Kopya na ko tanan. Asta iris. Asta dapit. Asta erisor. Kay basig mo resulta sa laboratory ka ng iris-iris ba? Og asa dapit ang iris? Giiris po na ko anak. Pagkaugma sa klase, lipay ko, asa may gisubmita na aning mga notebook? Ah, dito, ikuot po na ako, duhami. Ang ngalan sa notebook, akong hindi na ako malimtan, kikopyahan, Fernandez, way ngalan, pero apelido Fernandez. Ako pong butang dito, anak. Lipay ko, nakatulog pa ko, nakakopya pa ko, perfect pa to. Pagkaugma, late man ko gamay, mga 5 minutes. Hilo man kayong room? Si ma'am, naghulat lang sa kuha. Wala ba ko na-late sa korte nga naghulat na lang ang judge? Kaagi ko late may iksoon sa judge, ay sa korte, nga naghulat na tanan, ako nalay kulang. Ingon ang judge, nami, si Moto ba? Ari gani ang huwis di, ikaw late ka? Inato nga senaryo ba? Ingon si ma'am, why are you late? You late, Hinita? Iko, naglinya pa ko sa sapatosan, ma'am. Sa sapatos? Natukwa dito? Iyang gikuha ang, ako ang papel, notebook, o result sa laboratory, ang ako ang notebook, o notebook sa ako ang amigo, ni Fernandez. Nangutana sa sakuha, tell me the truth. Unsa ma'am? Kinsay original, kinsay Xerox. Alang-alang mo ingon ko ako original. Ingon ko, to tell you ma'am, I am the Xerox. Where is Fernandez? Dire, ikaw original? Yes ma'am. Gikopya lang na ni Hinita ang ako ang result. Hasta erasure. Way laing, gihimo na akong isoon. Uli, ulaw kayo. Self-sent home. Wala na tawag-tawag sa academy, unsa. Ni uli ko ako ah. Self-sent home. Wala ko balik-balik, MBC, sukan ato. Ni kuha na akong transcript, suguan ako. Until such time, I returned to MBC. When I was already a lawyer, when I was invited nga magkuan sa SSD division wide as one of the speakers dito sa ginatawag nga legal forum. That was the biggest mistake I have in life, my son. Ang gihimo nako nagtransfer ko sa Notre Dame of Marble University. Ingon akong papa, Dong, unsa man ni pagka doktor ana nga nangupya pa man kasugod pa lang. Kung nakatulog ko pang. Anyway, wala problema. Eskwela ka. Dili biology, BS chemistry. Ah. Liguna oi, chemistry.
tanaw po ko sa Notre Dame, nahaagiday, BS, chemistry. Focus on chemistry. Pag tanaw na ko sa kwan, grabe! Mathematics, algebra for sciences, trigonometry for sciences, diha na. Inko, bright go-go, fourth honorable mention, kaya na ko na eh! Laliman, fourth honorable mention sa akmunan, di basta-basta oy. Fourth honorable mention katri sa ates, di basta-basta. Kuha ko, enroll. Di ba na basta-basta ang algebra for sciences? Di basta-basta magsoon. Tanan, nag-explain, di ko kasabot. Naabot na lang exam, wa ko'y nasabdan. Unsa'y ma-expect ni mo? Makapasar ka sa exam? Dili oy. Naunsa na ni? Fourth honorable mention o niya. Bagsak! Algebra, tanang mat. Tanang mathematics, bagsak! Kay poor sciences man, unsa akong mga kauban? Mga engineering. Sayon kay sila ang mat, gitaguy-taguyan lang. Ako, mamatay og practice, di gyapon mamao. Matingala man ko nga sa engineering akong katapad, ang resulta, 0.3. Ako ah, mas 0.4 man yun. Mali gyud akong pag-calculate. Ang resulta, 0.3 man yun. Resulta mga igsoon, unsay resulta? Opat, kabuok, bagsak. Amin niyo, yaga-yaga lang, igsoon, maupatan, kagbagsak. Nihila ko eh. Ayaw mo pagkatawa kay, di na, yaga-yaga. Upat kabagsak sa fourth honorable mention. Kaluhod ko sa kuang tiil, atiil, sa kong tuhod. Kahila ko atubangan sa kong papa. Pa, di nako ni kaya mag chemistry. Ano naman? Bagsak, upat na ng mathematics, bagsak. Pero, bagsak ko, Mike, first semester, nangita ko o kurso nga mahimo gyapo kong doktor, mahimo gyapo kong doktor, pero walay mathematics. Niadto ko sa din. Din, ma'am, tabangi ko, hatagi ko o kurso nga pwede ma-doktor, pero walay mathematics. Sa imposible man na. Pero na ay posible dong, ni posible, unsa man? Dali ka. Ilada lang ang papa, doktor ka lang gyapo na ni. Unsa man ni? AB philosophy. Nya magunsa man dai sunod, magmasteral unya magdoktoral. Okay na. Ani ma'am, ana? Oh, mag PB philosophy, magmasteral, pag umagmasteral, doktoral ka. Doktor ka lang gyapon. Doktor of philosophy. Igo, ay ladon lang na akong papa. Di magisa mukal kay ang panyako lagi. Ala lang, at stake ang kinabuhi sa panyako. Herbatina, kinsa nalay magdoktor. May mantong na doktor kay puingon nga, ah, sipon ka, ah, panyako, resita. Sakit ulo, oh, panyako, resita. Sakit yan, panyako. Wala kabalo nga ang panyako, gikan sa lapalapa hangtod sa ulo mo, matambalan. Kaspa, oh, panyako, gyapon. Sakit sa mata, panyako, gyapon. Almoranas, panyako, butang lang gyapon sa lubot. Ingko, walay doktor ani Morsita dong, di gini mahalin atong panyako, mapubri kita pirmi. Sige lang pang, ilis ko, doktor ni gyapon. Maigsoon. When I was in philosophy, there was what we call amazed, nako. Na-amaze ko, maigsoon, nga naman, when I was in philosophy, when the start of the discussion starts, I have enormous concept sa philosophy, maigsoon, that during the first day in class, I excel in the discussion. During the time of the debate,
And the first day of class, nakita na nako ang ako ang karong asawa, future wife. In the first glance, nakita pagkagwapa muna karon si formerly Elvira Silis. In the first day of the class, padayaw na dahil kagsan padayaw. Dito ko nagsigig padayaw. Sa padayaw si Longo ba? Sa tawag si Buano na? Ha? Pasikat ba? Kay na crush imong kilid. Nakagiganahan ba? Nagsikog pasikat. Tanang diskusyon, tanang pangutana tubagon. Diha man dai ko maayo kay diha dai ko nabansay sa Matutong Buyo Academy nga maayo mo istorya. That is why if you want your children to become good pastors and good lawyers, send it to Matutong Buyo Academy or Artist Church. Sigurado. Pero bago ron ang teacher sa mathematics, okay kaya po na diha. Muna magsoon. Hangtod at such that time that I am appointed as one of the representative in the debating team. Amen? Until such time, I am representing the whole College of Liberal Arts as one of the debater. Until such time, I am representing the whole Notre Dame of University to represent the Notre Dame of University versus other university for other stand-up debates. Amen. Muna maigsoon, ningon ko, ug bagsak mo karon, iampo na sa Ginoo, kay dili siguro plano sa Ginoo ang imong gitamakan. Naay direksyon nga lahi nga para kanimo nga siguro dili diha apan timan imigsuon ug makakita kana sa imong tinuod nga direksyon diha ang kalampusan imong maangkon. Amen. Ayaw si mog hilak-hilak sa imong sitwasyon karon, siguro wala pa nimo nakita ang tinuod nimong boyfriend girlfriend basig kinsa mga broken heart dere. Og dili pa nimo nakita ang gitawag nga pangabuhian nga tama, maigsoon. To make the story short, maigsoon, I presented to my father for the first time my 3 championship trophies in the debate, maigsoon, versus sa mga uban-uban nga mga schools. Akong gipresenta kay Papa, yung kupa, graduate, almost, I am almost to graduate philosophy. This is my trophies sa debates. Lipay po siya kayo magsoon. Siya, wa di ka na liwat sa mga pagka-doktor. Naliwat di ka sa akong pagka-debatidor. Kay faith defender man to. Kauban na sila katong sa radyo magsoon. Kauban na itong mga faith defender sa radyo, sa bumbu radyo. Ako iting abri sa Biblia. Mabasa! Basa! Ano? Ako to, radyo. kalaban ako iglesia ni Kristo, maginsa taga Domingo, uban sa kong papa. At that time, Megson, wala ko yung laing option. Kaya pag-graduate na ako sa philosophy, wala ko yung laing option. Ano man, mag-unsa man ko sa philosophy, kaya ang philosophy na yung Megson, preparatory man na para sa pagkapare. Alaala mo, diretso ako pagkapare. Akong mga kauban na magsuon mga seminaryan. So, 99% of my classmates ni diretso pagkapare. Ang akong classmate, si Mami Elvira, is one of my classmates. Walaing gwapa magsuon, kay duha ra magad sila babae dito. O tulo? Pero, before I graduated, iya kong gibulagan. I made such an experience of a broken heart. Nga, maski gamay lang tingog sa radyo, nga labsong, urag para na sa imuha tanan. No? Lain na broken heart, oy. Kanang, maski kung salay, tingog, maski kay Yoyo Villami nga kanta, urag para sa imuha. Grabe pagka broken heart.
Unsa akong gihimo maigsoon? Akong gipakita mo mga diskurso maigsoon, mga bulag-bulag. Himuan na yung inspiration. Na naman, tungod sa akong pagka-inspire maigsoon. Inko, ani day ha? Bulagan day ko nimo ha? Ipakita na ako nimo nga kuyaw ko sa ako ang kaugmaon. Wa ko ilaing gihimo ni take ko entrance exam. Tungod sa pagkabigo. 2000 ang nagtake. Sulagmak lang po kay ni pasa. Entrance 200 ika 200 ko sulod no? Sulod sa exam, igsoon entrance. Perte madeng. Lisod ang pag-abogado migsoon, ug di lang ko bigo atong time, surrender ko. Ngano man? And the first day of class, naman to Judge Selmer, kabalo mag-inani ron. The first day of class, ang binakoog, muingon ang professor nga, good morning, how was your vacation? Wala, oy! Ingon ang professor, give me the card. Ah, na grabe, hatag ang card. Balasa na dayon. Constitution man to. Hinita! Yes, sir. Stand. First day of class, ha? Stand. Recite the preamble. Kaihi ko sa akong brief God. Patigin na akong kulba, ah. Kalimot ko. Unsang preamble. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid. Lingkod! Ah, perte na mo. Kaming tanan, mga igsoon, nanindog. Gibyaan me. Wa man dayo mga study-studies yung lesson. Expect ba mo study first day of class? Wag ibuot ang professor. Gisaywar me dayon, ritso. Diyan lang mo. Wa mo study-study sa lesson. Ritso, gibundak ang purtahan. Naglibog me. Tama ba may magisudlan? Basic abnormal to. Sulod. Sulod lahat na ba professor? Criminal law. Cards. Cards na yun. Recite. How many cases that you want to read? Ingon tong classmate. Two cases, ma'am. Wa kay buot. Two cases lang, mabugado ka. I'll assign you 75 cases to be, ano, we will have an oral tomorrow. 75 cases, siga akong mata. Ang one case mga igsoon, equivalent to 24 pages mga igsoon. And you're assigned 75 pages. Naabda na lang kong alas dos o binasa, duha lang yung kabuo kaso akong nabasa nga naman. Ako mismo, unang kaso sa jurisprudence, hindi ko kasabot. Saan ba na ako pagkakuanan eh? After 1 week, di makaya magsaon. Nga naman, sa 75 cases, nisulod na po na isa ka-professor, another 75 cases. You know, ang akong classmate ato nga time is si anak ni Duterte, si Pulong. Si Pulong, kabalog ko ana, 1 day lang gina sa law school. Nga naman, pag-announce na 75 cases plus 75 cases, 100 cases, tanan, isa binoang na eh. Wa na sa nipalik pag-aungma. Huwag kita ako ni Pulong. Naano si Pulong, 1 day in law school. Ako, wag ya po ni undang magsoon. Wag ya po ni undang. Pero di gin makaya magsoon. First day, second day nga nag-oral, ako magud ang na-timingan, kaya naman ay cards. Hinita, cite the facts, ruling, and the case and the issue of People versus Mero. Di na kinako mahinumduman, magsoon. Out of 100 cases, di na nako mahinumduman unsa ang facts and ruling issue of Mero. Unsa'y nahitabo? Nitindog ko gikan pag klase, hangtod na human ang klase, why undang-undang akong tindog isa ka oras? Pili ang may kabuok, nanindog? Tanan me, nanindog.
Sige, istorya ang maestro kami, nanindog tanan. You may now sit down, ingon siya, pero human ang klase. Ang akong ginakulbaan sa law school, Megson, dili exam, ang oral exam, nanuman, grabe man. Maluoy ka sa mga babae, kasab-an. Maingon lang ka. Ingon ba ilunggong professor? Na ano-ano ka dahi? Eskwila-eskwila sa kalo. Di gani ka kamimorize. Ano kao? Pag puli to, tanom kang kamuti. Berili may igsoon. After the second semester, ang ni graduate, ni pasar sa law school, nawala ang katunga sa duha ka section, upat man ka section, duha na lang ka section. Pero before the semester na human magsoon, nanawag ko sa akong amahan. So pang, huwarag, di ko mabuntagan ang kurso hapang. Pila na lang kong oras ang akong katulog. Tulo magsoon. Tulo na lang ka oras ang ako ang tulog magsoon. Pero nabagsak gyapon ko sa criminal law. Amen? Tulo na, ha? Tulo na lang imong tulog. Tulo ka oras na lang. Di, basta-basta. Kung nangahulog ba akong buhok, nahulog na jud. Nanawag ko sa kuang amahan, medyo maghila ko maigsoon, ingong ko nga, pang, kining di makaya ning kursuha, eh, basig mamatay ko ani. Insa dong, remember, wa kay laing option, di ka magdoktor, nagabugado ka. Wa kay lain magso nga option. Di naana ka diha. Unsay bersikulo nga ato ang ginamemorize? Permi. Inko Jeremiah 29:11 pa. Basa adlaw-adlaw. The same book magson. Ningon ang Biblia. Magbalik gani sa kalisod. Naa koy plano kanimo. Dili sa pag-harm kanimo. Hatagan kag maayong kaugmaon. Amen. This is my inspiration. To make the story short, my son, with all the hurdles, 12 of us, 12, gikan sa 200, 12 ang ni-graduate sa College of Law. Amen. 12 kabuok. 12 may kabuok ni survive sa amo ang law school na nakagraduate me, nakahood me. 12 may kabuok. And lo and behold, pila ni pasar sa bar exam? Mangutana, na, pila ni pasa? Mangutana na mo, sige. Pila, pila. O sarag yun kabok. Ang alan, Omar Tangkin. Dili, Omar Hinita, Omar Tangkin. You know, Maikson, in the first take nako, naglibog ko og magminyo ba ko o mo take og bar exam. But I choose nga mag-take og bar exam at that time. Then I decided nga mo balik ang among relasyon. Nakita mi magsoon dahil sa kong kwan. Gibulagan naman to noon. Gibulagan lang ko sa ni sa akong uyab. Pero pag third year, nag-nursing man po dahil siya, pag third year College of Law na ako, or ginatawag pag-review, nag-review po siya sa nursing, nakita mi dito sa Times Beach. Gikuan mi ba? Gitagpo-tagpo sa kong kwan. And the first time in 4 years, nakita nako ang former uyab nako. Magwapa man gyapon magson. Dito nako naglibog. Mutik ba kog bar o magminyo? Isuday din maglibog tayong soon. Mabagsak kita sa bar. You know, magson, before human kog take sa bar, grabe expectation sa kuha. Tangan nga magsoon, nagkuhan? Tanang magsoon, nag-contribute. Daghan ko kwarta, walay problema. Pero nagkabalik kayo namin sa kong uyab ato nga time. Tanan, nabutang ba dito sa tarpaulin
giridi na sa Camus Church. Kay Camus Church, I am one of the youth leader. Nabutang dito sa Camus Church. Giridi na ang tarpaulin. Congratulations, Attorney Umar Hinita, for passing the bar exam in the year 2006. Kuya, naingon ko, grabe pressure na ako sa pag-take og bar. Nga naman, grabe ang expectation. Daghan kayo nag-contribute. Pagtanaw na ako sa result sa 2006 bar examination, nahulog ang kanyang tawag? Newspaper. Wala na tulala. Pak, hulog newspaper? Hulog. Kaya wala akong pangalan dito. Bagsak. 2006, bar exam. Yun ko, wala na ko'y plano. Mutek. Na negosyo ko, maigsoon. Nag-ngambas ko, panyako. Di man ko doktor, kambaser, nalang panyako. Naglatim gas. Unsa ba akong himo, nag-negosyo. But at that time, maigsoon, minyo na ko at the year 2009. Siguro, well off from the start. Nag-take ko og bar exam, pagkahuman, nag-canvas ko, panya ko, nag-progress, maigsoon. Nag-progress, urag na arang-arangan ko, maigsoon. Nag-arang-arangan ang ako ang pangyabuyan until such time nga sa Bagyong Undoy, maigsoon. Nag-finance me dito sa tawag nga dito sa Bicol o sa Isabela, magso nag-finance mi sa akong asawa, minyo na ko, nanami anak si Mariela at that time, nag-finance mi o kining chemicals. Bagyong Undoy, magsoon. So Bagyong Undoy. Gibagyuhan ang tanan namong financing until such time, wa joy nabilin, until to the point, nga na ko'y gibayran ng sakinan, duha kabuok, CRB og ang Vios, mga 50 mil ang bulan, hangtod naglisod ko, nahurot na kog bayad ang sakyanan, apa nahurot po ang ako ang kapital, tanan-tanan, hangtod, wa na'y nabilin masigamay nga kapital. Until such time, nga naglisod ko, masigkurente magsoon. I experienced this moment nga masig ipalit og sabon, akong manigpot og pila ka piso sa kilid-kilid aron makapalit lang og sabon nga panglaba, magsoon. Kinsay naka-experience ana inanang lisoda? Grabe ang kalisod, magsoon, nga tanang gulay sa kilid sa inyong balay, putol na tanan. Nga naman, muna yung sudanon. From up, now from down, bagsak sa bar exam, then bagsak sa negosyo, maigsoon. Nakahuna-huna ko nga, asa naman lang ko padulong ani, na ako'y anak, isa kabuk na ginapagatas. Bagsak, maigsoon. Kapila, mubalik ang sukutiko. Muna yun ko, natruma ko aning sukutikong burnout. Kaya until that time, maigsoon, kanang ma-burnoutan ka, kaya waka kabayad, grabe ka, devastating ang imuhang experience. Kapila ni mo hangyoon ang manugputol, tagaan ni mo 50 pesos. Dung, ay sa putla kay, bayaran lagi na ko na. Pila rin bayro nun? 700. Di kakakita, maigsoon. Pagkalisuda sa kinabuhi. Yung ko, wa ko'y option is to take another bar exam. In the year 2013, maigsoon, I gather resources and I take the 2013 bar exam. Ang uban nga maigsoon, may tuo pa, pero ang uban, wa na nagtuo. Wala na nagtuo na mupasar ka pa ko, maigsoon. So wala na contribution. Naningkamot ko, perting lisuda sa pag-take na ko o bar exam, maigsoon. Naka-experience ako o kining waykaon sa Manila for 3 days.
during the bar exam. Unsang resulta maigsoon sa 2013 bar exam? Unsay resulta? Mangutana na mo. Ang resulta, wala ang akong pangalan dito sa 2013 bar exam. Nga urag hapit na ganig, hindi man ganit na makauli tungkol sa kalisod. Nabagsak na put ka for the second time in 2013 in passing the bar exam. Nahitabu magzoon in 2013 before I took my bar exam. I lost one of my mentor at the same time mo'y motivator na ako. Akong papa namatay magzoon on January 5. 2013, Mingsoon. Ang kalisod, maurag yapon, Mingsoon. Wa, nagpabilin. Until such time in 2013, I decide me nga muad to sa Jensan. Jensan, Mingsoon, daghan ka ni panalangin sa tuwa tanan. Amen? Manamananam kita kahoy para ni mabuhi ni Jensan. 2014, transfer me sa ko ang anak, asong asawa, diri sa Jensan. Ampin ako pag-transfer, mudato ko, ni Samot, pag-ikalisod. Nga naman, wa ko'y baligyaan latim gas, kanang chemicals. Nga naman, wa mo na'y palayan diri. The best option is, baligyag pa niya ko. Ang akong gidala-dala sa kanan, BIOS. Pero ang sulod, puros panyako. Puros panyako, maigsoon, ang sulod. Namaligya ko panyako, maigsoon, maugya po ng kalisod, usahay, perteng lisuda. Muingon ko, grabe naman kalisod, niya akong kinabuhi, dres Jensan. Asa man yung paadto, na ako'y anak, kinapagatas, kinapaiskwila. Pero ang paglao, maigsoon, akong always nga ginabutang ang Biblia sa Jeremiah 29:11. Kung madivastated ako, nga usag wala na ako paglao, mingon ko, akong basahan ang 29:11 nga naiplano ang Ginoo kanimo. O ang isa ka versikulo, mingsoon, ang paborito na ako, pirmi, when I am dying, is Mark 11:24, inyoning taguon, mingsoon. Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Og naampo na ninyo igsuon ang imuhang gusto o problema, hinumdumi, believe, og imuhan ang ma-receive maigsuon. Here comes another bar exam tungod sa kalisod maigsuon in 2016. Ingon ako igsuon nga sa Canada, naingon siya nga, Mar, take a bar exam. Nga naman, nagsige naman o padala ako mga igsoon, sige nagpadala o mga ayuda, usahay. Naglisod lagi in taon, dali ko sa Jensen, 2014 to 2015. Maski gatas, pero ting lisod ang igsoon. Tanang problema sa S, problema kayo. Unsa mga S, igsoon? Sudan, sabun, basta na gatas, basta na S, problema kayo. Sukutiko. Hinumdumi na. Wagwa kay kwarta, tanang es, problema. Sapatos ni mo, guba. Tanan. Gatas, asin, suka. Tanan. Problemahan eh. 2016 bar exam exon. Unsay nahitabo. I took another chance to become a lawyer in 2016. Ang plano na ako magsuon, mahimong abogado, dili nga mag-abogado, jud. Akong plano, mahimong abogado, during that time nga mag-lecture kog panyako, mutuo ang mga tao. Nga naman, abogado ang nag-lecture. Mugin na akong plano. Ingon ko bay, mutay kag 2016, pulo na katuig. Imposible, imposible, igmorikulo na mukpasar ka sa bar exam. Nga naman, 10 years ago, wa mangani ka ni pasa nga
bago pa ka nakagraduate. Pero iningon ko nga sumala sa Jeremiah 29:11, sa Mark 11:24, ug unsay imong gipangayo sa imong pag-ampo, imong madawat. Amen. Dugay na nako ning inampuay, pulo na katuig. You know what happened, Mixon? I decided to take the bar exam. Nangayo ko og ayuda sa Mixon para mo take og bar exam. Unsa ilang reaction? Ayaw nag-take, oy. Ipalit na lang nagatas. Imposible na kaya kamo pasa. Ngano man? Pulo na katuig. Tanan akong gipangayuan, Mixon, nag-decline. But during that time, nga wala na ginituo sa kuwa, wala na po'y tarpulin nga naridi. Kaya ang plano lagi nila, ilang unang-una nga, wala na ko'y pag-asa. But I take into the heart, Jeremiah 29:11, nga tagaan gyud paglaom sa Ginoo, mas unsa ka lisod, nga lisod sa tanang es. I decided to take the bar exam. Ingon si mama, gipatawag niya, buntag sa'yo, Mixon, ingon siya. Dong, sa tinuod lang, ako iya kong istorya, sa tinuod lang, Dong, ako mismo, wala na po'y paglaom nga mupasaka. Mas maayos siguro mo, kuhan ka na lang, kining mangamba sa panyako forever. Pero ingon siya, ang uban, di na gud mo tuo nga mupasaka, maski port honorable mention ka sa high school. Pero, tungod kay ako, ang imong mama, wailain magbutang ni mo paglaom, ako lang. Na ako'y 20,000 dari akong ihatag kanimo. Not because I do not believe in you. Tungod kay wala ilain nagtuo nimo ako lang, imong mama, maigsoon, muna muuli mo sa balay, hug your mother. Everything else failed. Talk to your mother and she will give you hope. Ingon kay mama, thank you, ma, sa kanilang 20,000. Uga, salamat po sa ako ang wife and her family. Nawala po nawala ang paglaom. Siguro, ang ilahang pagsuporta, dili na para na ako, para na po sa ilahang, yeah, para sa akong wife, sa akong asawa. They sent me sa Manila, maski nagkalisod-lisod, naka-experience po ko na pasmuhan ko during the bar exam o tulok adlaw, kaysa pag-take og bar exam igsoon, kinahanglan na ka sa Manila at that time for one month, na ka sa Manila. I have to prepare for 6 months. So wala na ikanbasanay pa niya ako. Ang ginahimo lang, contribute sa mga igsoon, until such time na nag-take ko og bar exam igsoon. Ang akong ginagamitan nga formula magsoon, nakabasa ko sa libro ni Napoleon Hill. There are 13 principles of success nga ang ako alang na master magsoon, dili po na master. Ang ako ang na-feel nga ako na master, muna niyang gitawag nga duha lang kabuka ako na master sa 13 principles. The principle of persistence and the principle of faith. Mura na ang magsoon. Gamitan nyo na. Kanang prinsipyo sa persistence, Mixon, ginaingon, huwag maski ka, pila ka matumba, bangon lang, huwag asa imong direksyon. Surely, with the aid of persistence, makuha ni mo imong kaugmaon. Muna, Mixon, ni-take ko bar exam 2016, ang resulta, later na, Mixon, kay nangambas pamigpanya ko, take ko bar exam, ang resulta is 2017.
nganbas pa may panyako ni Mrs. Nag-lecture pa may dito sa field. May bala na ni mo maigsoon o mupasar ka sa exam, lamin na sa board, sa mga nursing, whatever. During that time, nga mupasa ka, pwede nang sa baha ay mong cellphone, nagin ay manawag, di ba? Pero such time nga mubagsa ka, ang imuang cellphone, perting luma. Alang-alang man po, manawag sa nimo nga, hello, Mar, good morning. Congratulations, bagsak ka. Hindi po pwede. Wa na, ilain sila yung choice, makiramay. Di po na sila musulti. Alang-alang mo, inana. Pero kung mapasa ka, of course, manawag na perting daghana. Nag-akuan mo yung maiksoon. Nag-lecture mo yung panyako at that time. Nagulat-hulat ko, that was the day nga mukuan ang bar exam, ang result sa bar exam. Nagulat-hulat ko sa tawag sa akong cellphone. Ingon ko, naabot na mag alas dos? Wapang may tawag? Alas dosi? Wapang may tawag? Sige, may lecture. Ah, alas dosi, imidya. Na inanawag, perte na akong kuba-kuba. Basta manawag ni, pasa ni. Pagwa ni manawag, bagsak. Namay nawag, alas 12 imidya. Unsang tawag? Sir, good afternoon. Ano tani? May ara sang farmers meeting to, alas 12, malakat ka mo? Pinakupasa na ni farmers meeting, manggali. Oh, ma'am, alas dos. Ito kami alas dos da. Meeting da. Gamitin. So on, nagsikulat-hulat sa tawag. Alas dos, 25, maigsoon, nanawag. Ang kinsa nanawag, ako ang igsoon, si Norman Hinita. Mar, unsa man, basa ang o na kay cellphone diya, na naman uso naman internet, you are 1496. One of the successful bar examinees under 1496. Pagbasa ginako sa ako ang list of successful examinees makes on. Burag matumbang ali o katuo in the first time in the family of Hinita, number 1496 na ako malimtan magsoon, na ay pangalan, Umar Im Hinita. Naglibog pa ko, basig na Umar nga pangalan sa Pilipinas. Masigdi ni ako. Nangutahan ako, bay, basig ng lahi ang ngalan. Sa wak may lain, bay, ugduha mo diha ang Hinita, Umar. Di gyapon ko katuo magsoon until I signed my role of attorney in the Supreme Court. Na-realize na ako, pwede pa na akong kulbaa dito sa guard. Ingon siya, imong ID, kinahanglan ng tulo kabuok. Nadugayan pa, giberipay. Lo and behold, magsoon. Human sa verification, ako gidaay ang nakapasa sa bar exam 2016. After signing of the role of attorneys, congratulations, nabutang dito, Attorney Umar M. Hinita. The role of attorneys 67354 in my role of attorneys. Unsa ang reaksyon sa akong asawa, unsa among reaksyon, nang hilak migsoon. This is the confirmation of Jeremiah 29:11, Maigsoon. Nga kung saan nagalisod mo karon, ayaw mo kalisang, ayaw mo ka-diskuryo, Maigsoon. Na ay panahon gayon. Hatagan kag paglaom, hatagan kag ugma sa imuhang kalisod karon. Amen. Uraghinay man. This is my experience, Maigsoon.
Hopefully, this will give hope to us sooner or later, mga igsoon. And one of the blessing nga nahatag sa kuha karon, mga igsoon, wala ko'y plano na mahimong lawyer. But for now, I am a full-time practicing lawyer. 1% na lang ang panyako, mga igsoon. Kaya di na kita kaapas sa mga kliyente na mituo ka na ito tungod ayon nga prinsipyo sa gintawag, prinsipyo sa Ginoo, mga igsoon. Amen. That is why I would like to thank you sa mga kliyente nga naapodere, nga ako na ilan, Ma'am Rizana Sorposa, one of my clients, and to Mami Elvi for all the support, Mariela and Ezra. Kay samtang nag-take ko bar exam, ang ilahang, kuan mga igsoon, ang ilahang picture akong ginatanaw-tanaw. For every 30 minutes, mga igsoon, nag-aampo ko nga mupas ako. Laliman mo na. For 1 month, 30 minutes, ampo magabi o mabuntag. You know, pag-take ko bar exam, mga igsoon, pag-take ko bar exam, wa na itulugay for 1 month. Nganuman, ang program is mubasa og tulo ka oras, mutulog og isa ka oras, mubasa og tulo ka oras, mutulog isa ka oras, wa na gabi iway adlaw. Same pattern hangtod mahuman ang bar exam. Inana ka lesson, may lesson. And out of 56 of us bats nga nag-take sa 2006, fortunately, may lesson, I'm one of the 6 who hurdle the bar exam. Unfortunately, for 50s, wa pa karon ang sigipag-study, mga igsoon. Unom sa 50. And sa may batch, mga igsoon, sa akong batch good sa 12, tulo pa mi ani pasa. Palakpakan ang Ginoo, mga igsoon. And one of that lawyer is in Jensen, and I'm ready to serve you as one of the lawyers, because this is my God's calling for you, for us in Jensen. Doon lang na Ikson, ako ang opisina. And if you have problems, ayaw mo kung ako na bayad usahay. This is my calling. I will try to accommodate you as long as you wait for 4 to 5 hours sa linya, mga Ikson. I'm willing to accommodate you, especially Atis Church. Ingon lang ka ng Atis Church. Paki-coordinate lang kay Sir Abuang o kay Ma'am Sorposa. Na mag-schedule mo o namin mga problema. You know, mga Ikson, I will really accommodate you being one of the members of the Church of Atis. And I'm blessed that you choose me as your speaker today. So, ing na lang ko. Ayaw mo ulaw-ulaw. Kay, this is my God's calling, and this calling is for you, for all the members and brethren of General Santos City. Amen. Remember the verse, mga igsoon. Remember the verse. Jeremiah 29:11, nag-ingon ang Ginoo. Wala ko'y plano, muguba kanimo. Pero ang akong plano, mahatag kanimo o kaugmaon o paglaom. Amen? Naingon ba ang Biblia? Mark 24:11. Og unsa ang imong gipangayo sa imong pag-ampo, dawata ka na, kay natubag na ang imong mga pag-ampo. Amen? Remember those verses, Mixon. No need to read all the verses in the Bible. Just remember the text. Remember that. Remember the principle of persistence and the principle of faith. Masig-unsa, mahitabo, ug unsa ang hatag nga direction sa inyuha. Why undangay, Megson? Sama sa iniingon ni Napoleon Bonaparte, nga ako nang gisunog, nang utanang yung mga sakop, asa naman ang atuang mga barko pauli? Ingon pa si Napoleon Bonaparte, ako nang gisunog,
ang tanang barko pauli, wa tay laing opsyon. Mudaog, ol mapilde. Ug mapilde ta, wa tay ulian, nangasunog ng barko, mga matay ta dire, wa tay laing opsyon, mudaog. Otherwise, mga matay ta. The same persistence may iksoon. Tanan nga mga barko nga atong ulian para sa atong direksyon, pangsunuga na. The same direction may iksoon. Nga, ang gihatag nga direksyon sa Ginoo, sumala sa Jeremiah 29:11, ato kininkuptan nga tanan nga atong plano, malampuson sa tanan nga kanunay nga giplano sa Ginoo. Amen. Sumala sa katungod na gihatag sa SDA Central Church Atis, kami nagahatag og pahinungod alang sa atong speaker. Umar Hinita. Salamat, Maigson. Pwede, Abrihan, gusto yung Abrihan, ang sa'yo sulod, Maigson? Abrihan, di na lang. Gikan sa Malaysia, nga kuan, Maigson. Salamat kayo sa paghatag, kinsa naghatag ka niya. Salamat, and foremost, for the opportunity to share the message of God this morning, Maigsoon. Salamat kayo. A shelter in the time of storm for our closing song.
buta. Salamat o Diyos sa mga mensahe nga among nadunggan karon. Kini nagahatag kanamo og kadasigon nga sa bisag unsa may tabo. Kami magagunit diha kanimo Ginoo. Ginoo, amo karong pangayoon nga panalangini ang tagsa-tagsa kanamo. Padangata kami sa panimalay nga walay kakulian og pabalay kausab kami nining kahaponon aron pagpadayon sa among serbisyo diha kanimo. Kining tanan among gilaumang madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Among buhing Diyos. Amen. Sulat sa Biblia, hini na sa'yo ang atong panahon, ang ilhanan atong nakita sa langit ug sa yuta. Karisunan ilalan sa pagbalik niya ang pulang kaniya dulo ayaw pagduha-duha isuti lang isalig lang sa atong amahan usahay mahudanta sa paglaon daw kita gitabunan sa dagkong adagun alaga lang kang Jesus kay siya ang atong Diyos siya ang nagatabang
sa kalisod sa kalibutan. Hinumduman ta ang gisulti niya, kagubot o kalisod ang ilanan. Sa pagbalik niya ang pulang kaniya dulo ayaw pagduha-duha. Isulti lang, isalig lang sa atong ama. Hinumduman ta ang gisulti niya, kagubot o kalisod ang ilanan. Sa pagbalik niya ang pulang kaniya dulo ayaw pagduha-duha. Isulti lang, isalig lang, isulti lang, isalig lang, isulti lang, isalig lang.